pamatud-an nga ang tanang mga santos sa simbahang Katoliko mao ang mga Diyos nga gitumbok sa balaang kasulatan sumala sa Biblia. Unya ang atong mga igsuon nga mupamahayag niini ang affirmative speech mao ang atong evangelist Archie Aniedes sa Soldiers of Jesus Christ. Unya ang atong pagagubon kini sa atong igsuon nga kanhi saksi ni Jehovah. Unya nahimo ng Katoliko nga si Brad Paul San Pablo Alima. Live from Punto por Punto worldwide o sa Maria Preachers. Aniya karon ang atuang usa ka debate, dialogue o debate tali sa duha ka hugpong ng lukad sa gymnasium sa Tutulan, Dawis, Bohol. Pakpakan sa nato. Ang tanang nga katawhan, ang 7.9 billion people worldwide, ang 110 million Filipinos maminaw karon para malamdagan nining duha ka major issues, duha ka labing debatable nga issues. Issue number 1, kabahin sa mga santos. Ang mga santos mao kini ang teaching sa Catholic Church. On the other hand, ang soldiers of Jesus dili mo pabor nining mga santos. Gumikan niini proposition number 1, pamatud-an nga ang tanang mga santos sa simbahang Katoliko mao ang mga Diyos-Diyos nga gitumbok sa balaang kasulatan. Kini pamatud-an sa affirmative side atong pagpakan Evangelist Archie Aniedes. Ang mupulpog, mupalpag nining mga argumento sa affirmative side mao ang mubarog sa negative side nga sila mupamatuod nga dili mao ang gipamatuod sa affirmative side. In other words, mo dipinsa kabahin sa mga santos mao ang usa ka kanhi Protestant leader nga karon nahimo ng haligi sa Catholic Faith Defenders. Let's all welcome Brother CFD Paul S. Alima from Cebu, now in Dawis, Bohol. Ang atong pamaagi mao kini. We have now the rules of the debate. Duna sila'y 30 minutos affirmative side speech, then 15 minutos cross-examination. Human sa cross-examination, 30 minutes mupadayad ang negative side, 15 minutes cross-examination. Humani ning maong
cross-examination, then summary. Doon na summary. Muna ang negative side, summary, rebuttal speech. Sa ito pa, unsay na hagdaw nila ng mga debate, himuon ang summary. Mao kini ang pinalugdang nga naabot sa debate ni Brad Paul Alima. Unya ang summary sa affirmative i-deliver usab kini ni sa atong nagbubarog sa affirmative side si Brad Archie Anyedes. So mahuman ang maong debate kabahin sa mga santos. That's phase 1. Proposition number 1. Proposition number 2. Ang mubarog sa affirmative side. Ang issue sa number 2, mauna ang bahin sa mga larawan. Take note, issue sa number 1, mga santos. Issue sa ikaduha nga round nga debate, mao ang mga larawan. Ipadayag sa Catholic Faith Defender, pinagi ni Brad Paul is Alima, pamatud-an nga ang mga larawan gitugot sa Dios sumala sa balaang kasulatan. 10 minutes affirmative. Interpellation 10 minutes. Humaniana speech negative. Then interpellation 10 minutes. Humanini negative summary. Tagaan gyapog 10 minutes. Then summary sa affirmative 10 minutes. Nining puntuha, dunay rules of the debate. Madinhi mo come in ang atong papel as moderator. 1 minute question, 1 minute answer. Pero dunay rules sa pagpangutana. Direct question, okay? Mangutana, dili mo comment. Question is question. Ang mga pangutana ipasikat sa subject of the debate. So ang debate subject is mga santos, all about mga santos. Part 2, ang issue is larawan, pangutana all about larawan. Rule number 5, categorical question. Kinahanglan tubagon kini yes or no with qualification. Rule number 6, walay interruption unless dunay objection. So kung mo object, what ground? Then that's the period of interruption. No side comments. Kung dunay mo object on either side, i-direct kini sa moderator and the moderator will rule. Then, kung na dunay objection, timekeeper, alisto, cut off ang time, suspended, okay? Resume afterwards. So during objection, nauna na tayong mga ruling. Objection, moderator, basis, ipadayag unsay basihan. Objection, anytime if there is any violation. Walay personal attack. That's rule number 11. Rule number 12, always listen and respect the ruling of the moderator. So ang mga objection, ipasikat nining mga rules.
So once makita nato, the moderator will rule in favor or against the objection. Timekeeper, get ready. Microphone, affirmative side. Microphone, negative side, sample. Hello, Mike. Sounds, camera, coverage. Ladies and gentlemen, let's now open the debate exactly 5 o'clock. April 7, 2022, live from Tutulan, Dawis, Bohol, Region 7, Visayas, Philippines. Debate proposition number 1, pamatudan ng tanang mga santos sa Simbahang Katoliko, mao ang mga Diyos-Diyos nga gitumbok sa balaang kasulatan. Pamatudan for 30 minutes, Evangelist Archie Anyedes. Start time. Uban sa lamdag sa langit ng amahan, giniyahan sa blang espiritu, uban sa atong pinangga na makakaigsunan mayong adlaw karatong tanan. Aniya karon ang ubos na sulugoon o galagad ni Ginoong Kristo aron pag-abli sa katawan sa Dios. Sumala sa kasulatan sa unang Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamaturan. Kaya nag-ingon diha sa 8, Juan 8:31, busa miingon sa Jesus sa mga nanuog kaniya, kung tumanon ninyo ang pagtulunan, tinuod gayud kamo nga akong mga tinunan, mahibalo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan mo'y magpagawas ninyo ug kagawasan mga igsoon. Ang kamaturan mga igsoon gipasipadaan sa mga pari ang katawan sa Dios. Inayunta nga ilang katungdanan mga igsoon ang pagpanayag sa pulong sa Dios apan sila na inon ang nanago mga igsoon. Igsoon, dili ko na unta buot igsoon nga kini ako matubang sila mga igsoon. Mga pari unta mga igsoon. Kaya mo kinigiingon sa Malakias 2:7, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matod nga kalam may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawan nagpakisayod bahin sa akong Objection, Mr. kabubuton. Moderator. Kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gabanan. There is an objection. Mr. There is an Moderator. objection. Basis. For violating the rules of debate number 4, focus only to the main topic. Our main topic in this debate is about Santos or Sens. Dili mga pare. So Mr. Moderator, badlonga kining akong kaatbang kay milihis na siya sa posisyon na Okay, niya. Mr. Moderator, I am not starting now. I am just only opening the beginning and not the end. Okay. And this is the word of God. What I mean is that, Okay. okay, and the 10 commandments, matuod, ang pagpamatuod. Please refrain. The moderator will now the moderator will now rule. There is an objection nga ang issue kabahin sa mga santos o dili mga pare. Okay, And that is the issue on number 4. And number 11 is on the personalities, personal attack. So the objection is sustained. Proceed to the main. okay mga igsoon. Mga kita mga igsoon. Mga kita pagpunta kanila mga igsoon. But in vain they worship me, teaching for the doctrines of the commandment of men. Mateo 15 mga igsoon. Kamu magsimba ka na ko, sugo sa tawo. Mo pagkalagi ito
Objection, O Mr. Diyos, Moderator. dili sa iyo tayo mapasalangit. The rules of debate. No, Mixon! Or Just can Mixon, focus Mr. only Moderator! to the subject. I am only clipping Mixon! Please, Kabawakin ni Mixon! Mr. Moderator, Okay. pahunungan na siya. Okay. Ni-violate siya sa agreement. Focus only to the main topic. And remember, and let us bear in mind, Mr. Evangelist Anyedis, that our main topic is about Santos. Just, yes! This is law! Please listen. That is why Okay. Agad tong tumong ni mao ang pagpatinaw sa kamatuoran. Take note in the debate. There are 50% substance, meaning ang kamatuoran. And 50% is procedure. So, ang 50% substance, kamatuoran, ipadayag ka na, no? That's the issue, subject matter, mga santos. Ang procedure, 50%. The way on how would you explain. So, remarks from the moderator. Masayang ta sa discussion sa affirmative kay lugos maklaro. Palihog i-relax gamay ang ingog, okay? O niya para maklaro kay masayang ta sa voice nga di maklaro, especially covered ta, no? So, palihog relax, then i-focus sa subject matter, then ayaw isog kayo kusog kay dili maklaro, okay? So, that's para masabtan yun sa mga tao. okay, yes! Maikson! Makinikson! Ang 10 commandments Maikson, nagingon, ayaw pagmatunog laing Diyos, gawas ka na ako. Unsay gibuhat sa mga tao, nagmatunog laing Diyos, yung mo isisog lingon, dili man ni Diyos. Mga Ikson, nagingon ay kanusugo, ayaw pagbuhat og larawan, dini sa yuta, ilalom sa tubig, ibabaw sa langit. Ayaw pagyugpo ni bisadunsa, nga Diyos. Kaya ako ang Ginoo nga iyong Diyos. Abubuan ako og silutan ko katong pagbuhat ini. Giunsa mga Ikson, tanawa, Romano, Katoliko nga commandments sa Ikson, adto mo karon mga Ikson sa iyong simbahan. Di ba gilangkat nila ang ikadong sugo? Pagkaway palatian o gulay po angod mga Ikson. Wala sila tuloy sa Mr. katawan sa Diyos. Moderator, objection. For violating again the rules of debate number 4 that focus only to the main issue. Strategy nila mga Ikson. Okay. Please, Moderator. Take note that there are two subject matters. Okay? Para gyud masabtan sa tanan, ang hisgutan karon dili larawan. Second debate na kana. Okay? Diyos. So, researchers, please assist sa inyong speaker. The main issue now is mga santos. Prove nga kining mga santos, kining mga santos, the main issue karon mao nga ang tanang mga santos sa simbahang Katoliko mao mga Dios nga gitumbok sa balaang kasulatan. Your role now is to cite mga text, biblical text showing the proof nga kining mga santos mao ni ang mga Dios. Okay, proceed. Ikson. Time, proceed. Ikson mo kini nganong hinungdan mag Ikson nga kakanunay tagdebate. Kay ngano man gilangkat ang ikadong sugo. Mga Ikson, para wise kay mga Ikson. Tanawa gilang gibuhat sa ikapulo nga sugo mga Ikson, usara na kasugo sa commandment sa Ginoo. Diya sa Biblia, nagingon diha, "Do shall not covet thy neighbor's house. Do shall not covet thy neighbor's wife." Mga Ikson, pero ilang Objection, gihimo. Mr. Moderator, dili lagi na ang issue. For violating the rules of debate number 4, focus only to the main issue. Mr. Moderator, palihog badlunga kining tawhana kay di man mosubay sa iyang gipirmahan nga agreements. Unsa what violation? Unsa may gisite?
ang iyang violation, rules of debate number 4, that focus only to the main topic. Mr. Moderator, Dili man topic na this is the introduction. kasuko. Ang mga santos maoy i-prove din kay maoy imong gipirmahan This is- pamatud-an mo paminaw. Pamatud-an mo nga ang tanang mga santos sa simbahang Katoliko mao ang mga Dios-Dios nga gitumbok sumala sa Biblia. So Okay. inang imong pamatuod kay mahuman ka ani wali ka Okay. kabarog. Enough the objection kay time is running. Tabangan na to, no? You have to cite mga biblical texts to prove na kining mga santos mao kini ang mga Dios-Dios nga gitumbok sa balaang kasulatan. Proceed. Okay. Mao ni introduction mga igsoon. Karon, gusto mo mo-prove mga igsoon? Salmo 115:4. Ang ilang mga Diyos hinimo sa plata ug bulawan, mga Diyos nga hinimo sa lamang sa tawo. May mga baba sila pandili makasulti. May mga mata sila pandili makakita. May mga tiil sila pandili makalakaw. Ang nagbuhat ini ang mga Diyos managsabaw sa mangyayari. Naimog na ni ani mga igsoon. Igsoon, ipadayag pa tinuot sa mga igsoon. Nag-ingon diya gusto mo mabaluwas mga igsoon. Kung inyo mo magpadayon mo nga pagbaton ini. Nag-ingon ang ipadayag pa tinuot so. Apan ang mga talawan, ang mga malaway, ang mga wala magtuo, ang mga magkaliwason, ang mga Diyos, o kagtanang pagkakon. Itambok sa linaw nga kalayo, o kasopre, o mao kato, ang ikaduhang kamatayon mga igsoon. Wala ni sila na higugma nato mga igsoon. Ngano ko din taon nga magbuhat man ka og bato. Larawan mga igsoon o Diyos mga igsoon. Nga bato na wala man ay kinabuhi. Patay na siya nga Diyos. Ang buhay nga Diyos mga igsoon diha sa gipadayag. Ang buhay nga Diyos ato simbahon diha sa gipadayag 14 City mga igsoon. Sa gabi ipadayag 14 City. Mao kini ang gingon sa Ginoo. Cite what? Okay. Words, what words? Kahadloke ang Diyos ug dayga siya kay miabot na ang panahon nga hugman siya niya ang tanang katawhan simbaha siya nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta sa dagat ug sa tuburan sa tubig mga igsoon. Maulabay ato simbahon nga Diyos na buhay nga Diyos nga to sa langit mga igsoon. Dakong pagpagligla o pagpagilan mga igsoon ang mga santos. Usa ko sa saksi mga igsoon dito sa Sibuga diya sa ilang gingon nila nga kuan nga nagmilagro kuno wala na milagro mga igsoon. Dito may tutungor ang mga igsoon nga ingon sila nga ninghila kuno ilang ginpait ang mga AB7 JB7 kay ilang kilingla ang mga tao sa pagpangwarta mga igsoon. Ganun imo man apuan na tao nga patay man ang mga igsoon. Nga kitang tanan hukman mata sa Ginoo dunganon mata paghukom mga igsoon. Karon diha sa Isaias 44:9-11. Isaias 44:9-11 mga igsoon. Okay. Isaias 44:9. Isaias 44:9. Isaias 44:9. Walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Diyos o walay hinungdan ang mga Diyos nga ilang ipakabilinon kadtong mga nagsimba nini mga buta wala sila masayod busa maulawan sila nga naghimo sa ka-Diyos o larawan walay kapuslanan tanawa ang nagsimba nini maulawan ang naghimo nini
tao lamang patiguma sila og pabaruga at tubanan sa hukmangan og mga lisang sila og maulawan mga igsoon. Kaklaro na mga igsoon, buhat sa kamot sa tawo mga igsoon, makalakaw ba na? Makakita ba na? Pagigmata ka mo mga igsoon, sila rin naginguna ng mga igsoon nga balaan, nga santos mga igsoon, kitang tanan balaan mga igsoon, at tubayan sa Diyos. Kabantay mo mga igsoon, ang mga Diyos mga igsoon ilang ipangwarta. Adto mo sa simbahan karon, tanawa ilang tilan, di ba adunay ang kasiya mga igsoon? Gipatuon nila ang mga tao. Karon inyong labanan o ipinsaan ang bakak sa mga pare nga mo'y inundan sa kagubot sa katawan sa Diyos. Sila ang unang misupag mga igsoon. Ilang gilapas ang balaan nga mga butang, ang hinlo dili hinlo, ang hugaw dili hugaw mga igsoon. Ug wala nila tumana ang kasabutan sa Diyos mga igsoon. Karon ari kita diha sa buhat 19:29 nagingon ang pulong sa Ginoo ug kay mga anak man kita sa Dios, dili na to naon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan sa tawo mga igsoon. Imo bang ibaylo Ginoo igsoon ang Ginoo ni anang matanga? Nganong dili ka kadawat mga igsoon? Nganong dili mo pangutanon ang imong kaugalingon mga igsoon? Nganong inyo ba ipanagsama ang Dios ni anak? Diha sa Juan 4:24 mga igsoon, nagingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, ug mao kini ang gustong magsisimba samahan. Ang magsisimba kaniya kinahanglang managsimba diha sa espiritu ug sa kamaturan mga igsoon. Karon nga iusupa ko ng pulong sa Dios, doon ba espiritu mga igsoon nga makita? Doon na ba? Mo ka gusto magsisimba samahan. Ang Diyos Espiritu o kang managsimba kaniya diya sa Espiritu o sa kamaturan. Dios conservare papulio et omnes qui cogniverum veritate mga igsoon. Arong madungog dito sa gawas mga igsoon. Espiritu ang Diyos mga igsoon, dili makita mga igsoon. Nagingon ang Roma mga igsoon, wala ba mo kabalo mga igsoon? Kasi Apostol Pablo nagingon sa mga Romano mga igsoon, matod nila maalam sila apan mga buwag-buwag yan. Imbis himayaon nila ang Diyos nga mo'y nagbuhat sa tibuok kalibutan, mo na inigibaya ang mga binuhat sa kamot sa tao. Tungod ni inigipasagda na lang sila sa Diyos. Niya sa malaway nila kitiguasa sa kusa. Nibulihan nila bakat ang kamaturan. Katulik pagdipindir pa igbata mo sa baton. Gibutahan ka sa tugay ng panahon mga igsoon. Mabadiin niyo ipakita. Pagsimba ni anak. Inyo mga pagampoy son, gitubag na sa Diyos mga igsoon. Kaya ang Diyos Espiritu o kang maligsimba kaniya, maligsimba niya sa Espiritu kamaturan. Juan 14:15 mga igsoon, kung naigugba ka mo kanako, inyong tumano na ang akong mga sugo. Sugo ka na sa Diyos mga igsoon, nga ayaw ka mo ni anang mga santos o mga Diyos mga igsoon. Sa gipadayag 22 mga igsoon, nagingon diha mga igsoon, bulahan ang mga tao nga naglabas sa ilang bisti mga igsoon. Kay sila adunay katungod sa pagsulod sa gingarian sa langit. Apan dito sa gawas, dito ang mga malaway, ang mga salabangkiro, ang mga nagsimbag, mga Diyos, mga pakakon, mga mumuno, itambog sa linaw nga kalayo mga igsoon. Kung nahigugma ka mga igsoon sa imong igsoon o sa imong kinikanan, diha ka mo niya na mga igsoon. Yes, tinood mga igsoon, kung mga lagad ka sa Ginoo, lutoson ka gayon. Apan ako mo barog kayo sa kamaturan, pinaagi sa pagtuo ngayon, diha ni Ginoong Kristo lamang mga igsoon. Gibatikos ko sa akong inahan, gibatikos ko sa akong mga kaigsunan, sa akong mga kaigawan, apan salamat sa Diyos. Tungod ka nakita na ko ang kamaturan
nga sa diyang ikaw pa nga mga lagad sa Ginoo pagkalutoson ka kayo Nixon apan kung buanib ka ni mga tawanan mga Nixon wala imulutos nila kaya nga naman na sila sa kapakakan ha tinood ni Nixon akong gusto tayo Nixon pare ganoon ta supposedly Nixon kaya niya na ang alagad sa Ginoo aron sa pagbutyag sa matod mga Nixon gamay pa kayo nagsibala mga Nixon sa unang panahon ha nagbuhat silang 28 mito sa una mga Nixon gamay pa na kayo after 15 years akong balik dito dako na kayo mura nagbili Nixon nga nag-iilan mga tao nag-ingon nga nagmilagro ko no ha ng milagro pag-sure mo katawa si Diyos ilang ipatong nga tao mo nakapasar sa exam nakasakay og barko bisag kung sa parehimiana magson no dili na magson ang Diyos magigson mahigugmaon sa tanan magson sudungan ninyo si Kristo magson gipakamatyan ka magson lisod ba tumanon magigson ang kasuguan sa Diyos mingon sila gipabuhat si Moises o Diyos o larawan ko na sa kiribin dili larawan si kiribin kiribin mga pero si Moises ang gisugo dili ikaw dili ang mga tao insist kinila magson gisugo ko rin si Solomon pagbuhat si Solomon ang gisugo dili ikaw sa kaalam ni Solomon mga igsoon ang pinakaalaot nga tao mga igsoon mao ang mga tao mga igsoon nga nagbutang sa ilang pagsalig mga igsoon sa mga butang nga way kinabuhi doon na mo na kinabuhi ngutan ko ninyo makatubak ba na makasulti ba ngano dili nyo iupin ang iyo sa lambutan ng una mga igsoon ha nangingon si Kristo ha Marcos 16 wala kayo matayop si Propeta Isaias sa kipanagna may tungod kaninyo kining mga tawhana nagpasinungog ka nako sa pulong lamang apan nagilang kasing-kasing halayo ka nako kawang lamang ang ilang pagsimba ka nako kaya mga sugo nga hindi mo lamang sa tawo ilang gitudlo nga balaod kuno sa Diyos balaod ba na sa Diyos? Dili magson. Sugo na magson dito sa Roma. Ang taga-Roma magson. No? Gusto sila nga mamay mong udyo. Bisan ang blessed nga lugar magson. Mao ang Jerusalem. Ilang yung gusto nga to sa Roma. Bisag dili sila mga Hudyo magson. No? Magpaka-Hudyo sila sa mga Romano sila magson. Gilimbungan mo mga igsoon. Huwag mo kabantay. Nagdala lang sila representative sa usat sa Tibok Bohol. Nanagan ang mga pare. Ha? Para dili makita ang ilang pagkahubo sa tubangan sa Diyos mga igsoon. Pero karon mga igsoon, panahon na nga idilat ninyo yung mata ayaw mo palukmay mga igsoon. No ayaw mo palukmay mga igsoon. Niyari ilang mga nindot mga pulong nga dipinsa igsoon. Wala na ibili at tubangan sa Diyos. Bisan pag-unsay mong kaalam magson, unsay mong giskulahan magson, kundi ka magtuman sa kabubuton sa Dios. Daghang nagtawag ka nako Ginoo, apan niingnon ko ya sila, pahawa kamo mga sala. Ngano magson, kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga ato sa langit magson. Timanay niya magson diya sa Mateo City magson. Masigpit nga dalan magson. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga dalan. Kaya ang lapad og sayon nga dalan, paingon man sa kalaglagan og mo'y gipili sa kadaghanan. Mo'y gipili, tanawan ninyo magson. Mo'y gipili. Daghan kay sila dito, nagludluhod mga igsoon, nangailad mga igsoon. Nangailad ang mga tao. Walay kinabuhi mga igsoon. Karon, diha sa Lucas 4:8 si Jesus mitubag ang kasulatan nga gingon simba ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari ngayon nagalagad ka kang Maria ngayon nagalagad ka sa Santo Niño siya lamang ang alagari mga igsoon si Satanas ang gingnan nini kung Satanas mo mga igsoon sige pagkasimba ninyo mga Diyos mga igsoon pero ang commandment sa Ginoo mga igsoon simba ang imong Dios ug siya lamang ang simbahan mga igsoon.
Ningon diya sa Juan 14:1 ison, salig kamo sa Dios o salig usab kanako. Nagingon ba nga salig mo sa santos? Tawri ka pablana na salig ta sa Ginoo mga igsoon. Laon nga dili makita mga igsoon. Kaya nga naman temporary ra ta nining lugar aning kalibutan ng igsoon. Adunay langit mga igsoon nga atong pagapuyan. Gitudluan ta mga igsoon unsaon pag kinabuhi nga balaan ug matarong wala pa gina sila ugbe. Kung mamatay ako sa katawang mga igsoon, ang atong kaloy kong espiritu isang bato sa himaya sa kamot sa Diyos. Ha? Unya nga nang ilang manggingon, nga balaan, sila lang nagingon ang balaan mga igsoon. Maggamit usap silang mga bersikulo, pagpalihis sa katawan sa Diyos. Apan kung walay paghikap sa balang espiritu ninyo mga igsoon, kung dili mo open, kung dili mo mudawat isang sapulong, dili yun ninyo masaktan mga igsoon, ang kabubuton sa Diyos mga igsoon. Open-minded lang ta mga igsoonan ko na ni Kristo. Karon, diya sa Ezekiel 14:20 mga igsoon, ang Diyos sa ang manluluwas mga igsoon. Bisan si Noe mga igsoon, si Job mga igsoon, o si David mga igsoon, giingnan sila si Ginoo. Ang Diyos rin makaluwas mga igsoon. Nganong magsampit ka manana? Ningon sila, manlalaban ha? Manlalaban? Ningon si Kristo mga igsoon. Diya sa Juan 14:13 mga igsoon, o buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayon sa akong ngalan aron himayaon ang Aman pinaagi sa anak. Kung mangayo ka mo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Nagingon magngalan sa santos. Common sense ko na mga igsoon, buhaton niya bisan unsa mga igsoon, imong pangayon. May mata mo sa kabaturan mga igsoon. Pero ang pulong sa Ginoo mga igsoon, dili mamili bisa pag abogado, engineer, doktor pagka mga igsoon. Kung imo jong salampungan ang imong huna-huna o kasing-kasing mga igsoon, imo jong tigahon, nan magkanunay gyud mong debate mga igsoon. Ha? Magkanunay jud debate. Karon diha sa Juan, unang Juan 5:21, mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos mga igsoon. Likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos kay wala ka na'y kayuan nga gibuhat sa inyong kinabuhi. Adunay tunglo ang magbuhat nila mga igsoon. Adunay demonyo ni Ana. Kaya ang Ginoo mga igsoon, buhay siya mga igsoon. Ha? Gato mong maigsoon o nakaayo na sa inyo kan, kalaglagan ang kapaingnan niyo na maigsoon. Kalaglagan ang gingon niya na maigsoon. Karon ningon diya sa Amos 5:21, nagingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista o wala ko kahimuti ang inyong mga kasulugan. Di ba inyo na gisulugan o gipistahan? Gikaibutan mo na sa Diyos. Pulong mo sa Diyos maigsoon. Apan nga ang inyo ng buhaton. Mao ka na tinuod mga kaigsunan ko na ni Kristo. Wala na kahimuti mga igsoon. No? Apan adunay mga tao mga igsoon, mga lampingason o walay balatian mga igsoon. Katunto sa tao, magkuha kag kahoy mo ni gingon diya sa Isaias mga igsoon, sa sumpay o sa kalam ni Solomon. Magkuha kag kahoy putlon, ni ikaw man imong kulitan, ni ikaw man imong simbahan, wa ka kuyape. Common sense mga igsoon. Gisinanaan na siya gibutang ang plata o gulawan, tapos dili niyo dawaton. Ha? Kaklaro ni anak mga igsoon. Atong paminawon mga igsoon kung unsa ilang dipinsa mga igsoon. No? Karon diri sa pulong sa Ginoo. Nagingon diri mga igsoon diha sa Lucas 8, diha sa Deuteronomy 10:20. Kahadloki ang Ginoo nga inyong Dios ug siya lamang ang alagari. Ayaw ka mo pagbulag kaniya ug himua ang inyong mga panumpa diha lamang sa iyang ngalan. Wala sa Santo Niño, wala ni Maria, wala ni San Vicente Ferrer, wala sa mga santos mga igsoon, wala. Ang Diyos lamang, Diyos lamang, Diyos lamang yan si Kristo ang nagpagamatay nato. Wala na lain. Kita ang kanan makasasala sa ng mga santos.
Dili ka babaloy mga igsoon nga ni ang alagad sa Ginoo. Sa tibuok kalibutan miagyo yung igsoon. Biyay ka na kabubuton kini sa Ginoo mga igsoon nga matubag ninyo ang alagad sa Dios. Nga tinuod nga alagad sa Dios. Ulit tayo ba mga igsoon? I am sure mga igsoon nga nagpamati si Darwin mga igsoon. Pahari ka nan kung matubang ka lang sa alagad sa Ginoo mga igsoon. Ipapakita ko nimo mga igsoon ang inyong mga santos mga igsoon. Walay bili at tubangan sa Dios mga igsoon. Hinaot paunta nga pare mga igsoon matubang sunod mga igsoon. Karon mga igsoon 8 minutes. Okay. Diha sa Isayas 2:8 nalukop sa mga Diyos-Diyos ang ilang yuta sa nagsimba na ini sila nga mga binuhat sa mga kamot sa tawo magson. Nalukop sa ilang mga yuta o nagsimba sila sa mga binuhat sa ilang mga kamot mga igsoon. Nalukop, tanawan ninyo ang kabalayan mga igsoon. Hapit na maroon si Mana Santa, mulabay ko sa mua mga igsoon. Ako mga ginikanan, mga ulaw sila mga igsoon. Tungod kay ilang gibutang ang larawan. Santos. Pero kung makakita sila sa lagad sa Ginoo, maulaw sila mga igsoon. Kaya naman, tungod kay gibutaan sila sa mga pare. Unya ang nakapait na igsoon, nilabanan pag yun sa mga tao. Katulik, pinder, hawa ka kuyape, labanan mo ang sayo. Asa man ni Dapita, asa man ni Dapita mga igsoon, ang ikanong sugo, ayaw pagbuhat og larawan o Diyos, dili sa langit o di sa yuta. Kaklaro, ana, tapos i-insist nila, gidilit mga igsoon, gidilit. Para mabutan, kung wapa ni buhata sa mga pare magsoon, dili unta ta pag-argumento parte ni mga butanga. Hinaot ang tabigsoon, ako mag-ampo magsoon, nga hikapo na ang iyong tagsa-tagsa, kakasing-kasing o balaan, nga espiritu sa Diyos, balin ka mo ni Ana, o gawa ka mo ni Ana, ang reliyon na magsoon. Yes! Yes, that is true mga igsoon. Moabot ang panahon mga igsoon nga dunay tanda mga igsoon ang maalam diya sa gibrektris mga igsoon ang maalam makasabot sa numero kay numero sa mananap numero man sa simbolo sa katawo mga igsoon ang numero ni ini 666 mga igsoon aduna siya tanda sa tong kamot o sa tong akta mga igsoon dilan ko musulti og sikinsa mga igsoon apan mo gawas ang panahon mga igsoon nga usa ka Diyos mga igsoon no nga magamag milagro mga igsoon iyang i-deceive iyang gi-practice sa mga tao nga dunay mga ribulto dunay mga satos kay nga naman simbahon siya mga igsoon daghang mga ilad nga mga tao mga igsoon. Yes, timba ka na mga igsoon. Timba ka na. Nganong masakitan mga ubang tao mga igsoon. Supposedly kining dipit mga igsoon. Dapat untani wala Egyptian mga igsoon affirmative god. Pro 30 minutes untani mga igsoon. Ilaw ta pasagdan mga igsoon nga modit sa istorya dili kasi objection. Pasagdin ninyo nga mo istorya sa kabaturan. Strategy mga igsoon. Strategy na mga igsoon. Mo na ilang gibuhat. Pero karon mga igsoon, ako magahangyo mga igsoon nga hinaot paunta nga iupin ang inyong salabutan mga igsoon. Daghan pagpapaprove mga igsoon diha sa si Daniel mga igsoon. Si Daniel doon na siya amigo mga igsoon si Abednego si Sidrak hatulog sila kay ka amigo igsoon. Unya si Hari Nabucodonosor mga igsoon gapagama og estatwa mga igsoon og dili sila mosimba mga igsoon pagapati ang mga tao pero adunay tulo ka tao mga igsoon nga wala bisimba niyon sila mga igsoon dili kami mosimba na kamalan ang among simbahon ang Dios kabuhi nga mo nagbuhat sa tibuok kalibutan sa langit ug sa tubig. Unsay nitabo nila mga igsoon? Namatay ba sila mga igsoon? Namatay ba sila? Wala mga igsoon. Kay nga naman ana ang Ginong Dios mga igsoon nga buhi apan magatubag mga igsoon. Try ko niyo og sampul mga igsoon.
sa trabaho, nakilarawan sa imong boss mga igsoon. Karon gusto ka magpaumintog sildo, magsulti ka to sa larawan, makadungog pa na. Maabot ba na imong tingog o gingungo? Diya ana mga igsoon. Makabot ba? Common sense mga igsoon. Usa lang atong manlalaban mga igsoon si Jesucristo lamang. Siya ra gyapon mga igsoon ang mopasaylo sa atong mga sala mga igsoon. Pwede mailad limbungan ining mga tawhana nga naa sa katubangan ang ubang katawan mga igsoon. Pero ang alagad sa Ginoo nga diha karon sa dili dila malimbungan sa kamaturan. Nangangha mo mga igsoon. Pwede mo malimbungan nila sa papan ko magbasa kag Biblia mga igsoon. Unsa may gingon diya sa Joshua 1:8 mga igsoon. Keep this book of law always on your lips. Meditate on it day and night so that you may be able to careful to do everything on it. Do I have not commanded you? Be strong. Do not be afraid. For I am the Lord your God will be with you wherever you go, Magson. Ayaw mo kahadlok, Magson. Bawa na imo, Magson, sa mong kinabuhi. Imong mga amigo, ayaw kahadlok, Magson. Ang imong kahadlokan, Magson, kung si Kristo mawa sa imong kinabuhi. Sama na ko, Magson, sa akong kasinatian. Ha? Gibiyaan ko sa akong mamagpapa, Magson. Sa akong mga kaisunan, ibig sa akong asawa kaniadto, Magson. Pero dunay usa ka tawo nga wala bibiya kanako. Mao lamang si Jesucristo mga igsoon. Sa dihang nabasa nako ang Mateo 11:28 mga igsoon. Dool kamo kanako kamong tanan gibugatan. Kay ang yugo nga ipapasaan ko kaninyo gaan lamang mga igsoon. Ningon ba siya nga dool mo sa mga santos? Ningon ba pulo sa Diyos? Ningon ba diya ka San Mateo, San Lucas, ilang ipunaan? Dili na mga santos, mga igsoon. Mga apostolis na sila. Pero mga to, ang mga butorbon, ang Ebanghelyo sa San Mateo. Dili na sila mga santos. Ang mga santos, mga igsoon, ning tumaw lang, mga igsoon. Sa dihang giuilog, ang gahong, mga igsoon. Gikan ni Kristo, mga igsoon. Diha ni Constantino. Sa pagamatay ni Jesucristo, mga igsoon. 321 years ago, mga igsoon. Gitagna diha sa Daniel. Mga igsoon, nga dunay sa kataon nga magpasipala sa pinili sa labing halangdon o magunahuna sa pag-usog sa balaod sa Diyos o sa kapanahunan. Mga ka ng tinuod, mga kigsunan ko ng Kristo. Nindot kayo mga igsoon. Nga karon mga igsoon na padayag na yun ang pulong sa Ginoo. 2 years na ni mga igsoon nga akong gipangandoy o gitinguha nga malanog unta sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan mga igsoon ang kamaturan mga igsoon. Kung karon magmadaugon man sila ni ini mga igsoon. Last 2 minutes. Apan ugma damlag mga igsoon. Impierno ang inyong kapaingnan. Samtang buhi pa mo mga igsoon. Hunahunaan ninyo pag-ayo mga igsoon. Samtang buhi pa mga igsoon. Biya og likay mo ni anang mga santos mga igsoon. Kaya nga naman, gihimo ng pangwarta sa mga pare mga igsoon. Ha? Gipahimo ng pangwarta. Wala na'y gahom. Wala na'y bili sa atubangan sa Diyos. Ang bilinon kay mga igsoon, ikaw mga igsoon ang bilinon. Kay imong dagway sama sa Ginoo mga igsoon. Busa sa ingani nga paagi mga igsoon kay lang gibuhat mga igsoon. Nagpasalamat ang alagad sa Ginoo tungod kay para mapadayag ang kamaturan sa katawhan mga igsoon. Paspasipan ninyo mga igsoon ang pagpitsing sa mga merkado-merkado. Paspasin ninyo kay garon diabot ang takna mga igsoon. Walay bili sa tubangan sa Dios mga igsoon. Walay bili mga igsoon. Bisa pagkinsay inyong pasultihan mga igsoon. Karon diya sige padayag ang uban nga wala mga matay pinaagi sa mga katalagman wala maghinulsol sa ilang gautang pinuhatan nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo o sa mga Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato, kahoy o dili makakita, dili makabati, dili makalakaw
wala usab sila'y hinulsol ang ilang pagka mamumuno, pagka salamangkiro, pagka mayliwason o pagkakawatan mga igsoon. Adto mo sa impierno ni anak mga igsoon. So hinaot paunta mga igsoon, kay inyong madawat karong gabi, inyong mapamalandungan, inyong timbang-timbangon kung kinsay gasulti sa kamaturan mahitungod sa Dios mga igsoon. 20 seconds. Basa ta mga igsoon og pulong sa Dios mga igsoon diha sa Biblia mga igsoon, kay kumpleto na tanan mga igsoon. Ayaw mo sumbong ang mga santos kay wala ka nay bili atubangan sa Dios. Daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan. Okay, time is up. Remain standing for the interpellations. Let's give 15 minutes cross-examination by the negative side. Atong hatagan 15 minutos, 15 ka minutos pagtagod-tagod o pagpangutana kabahin sa gipadayag sa ato ang speaker. Ang mangutana 15 minutos, Brad Paul Alima, Catholic Faith Defender. Thank you, Mr. Moderator. Umayong hapon kaday mo, brother. Hapon brother. Andam ka na sa pagtubag. Sige. Evangelist Archie Aniedes, nagtuo ako nga sa dihang imong gipirmahan kining tema naa ka sa insaktong panimuot, dili ba? Mga igsoon, kay atong tima mga igsoon, mga Diyos mga igsoon, Salmo 115, adunay baba, adunay tail, dili makalakaw ba na siya? Yawa sa tima. Gilang katagi ka ng sugo mga igsoon, wala sa tima yung pagbuhat o larawan o Diyos, di na siya tanan, maingon kag wala sa tima. Brother, naa sa tima ang kamaturan nga tima mga igsoon. Pamatudan ko nga ang tanang mga santo sa Katoliko mga igsoon, mao'y Diyos nga gitumbok niya sa Biblia. Na pamatudan, bisag usalan ka bersikulo mga igsoon. Time. Binuhat. Question Sunod number ka 2. pangutana. Kay nakasabot ka man di ay sa tema nga imong gipirmahan, nakasabot ka ba sa Pulong Santos? Ito ba? Guys, nakasabot. Atong basahon mga igsoon, diha sa kaalam ni Solomon mga igsoon. Okay. Nakasabot mga igsoon. Diha sa kaalam. Okay, diha sa Mikyas 3:11 mga igsoon nga mga santos pangawarta mga igsoon. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Ang mga pangulo nagbaligya sa ilang mga hukom. Ingon nga mga pare nagtudlo tungod sa salapi. O ang mga propeta na lagda tungod sa sol. Apan ilang gilegar mga igsoon. Di ba nangalagan mata sa Ginoo? Walay dautan nga may tabo kanako. Kunay nagpadayon ang mga santos tungod sa pangpangwarta. Kwarta is the root of all evil. Sunod nga pangutana. Question number 3. Kanang imong gikutlo sa Mikyas, naabay mabasa diha nga Santos? Abot ka sabot mga igsoon. Mao ka na siya ugat mga igsoon. Ugat ang nganong hinungdan. Nganong nagbuhat sila ni Ada. Ang mga pare na balikat tungod sa salapi. Ang akong pangutana sa Mikyas nga iyang gikutlo, naabay mabasa diha nga kanang gisgotan Santos? Okay. Naawala. Okay, this is Categorical question This must is- be answered categorically. categorical question. A categorical question should be answered Okay. by yes or no. Ang usa ka categorical question, yes or no. The question is, Naabay Mabasa ba? mabasa diha sa bersikulo nga imong gikutlo karon nga kana nagpreparido sa mga santos, naa o wala? Tubagan lang ang akong pangutana. Wala mga igsoon. Apan, dili ka na nagpasabot nga mga igsoon. Nga dili maoy ang pasabot mga igsoon. Dili mabot nga mga igsoon ang akong una. Kaya nga naman,
ilang ilihis ang kapaturan ng maigsoon. Ang tubag na ko maigsoon tungod sa pangwarta na mugna ang mga santos na agihapon maigsoon. Sunod nga pangutana. Question number 4. Ari sa kon. Evangelist Anyedes, nakahinumdum ka pa ba kung pila ka bersikulo ang imong gigamit during sa imong 30 minutes affirmative constructive speech? Hinumduman, siyempre. Kay nahinumdum ka man kung pila ka bersikulong imong gigamit, ang pangutana, pila man ka verses nga imong gigamit during sa imong 30 minutes affirmative stand? Daghan mga igsoon. Daghan! Pila? Mga igsoon. Pagkapinan pagbersikulo mga igsoon. Objection, Mr. Moderator, ang akong pangutana klaro. The question is, okay, Ang akong pangutana, Mr. Moderator. stop, interpolator. Stop. Suspend the question, the time. Okay, wala man sa topic. The question mga igsoon. is- Objection, Mr. Moderator. Wala sa topic yung pangutana mga igsoon. Okay, take note. The topic is about mga santos. Yes. Okay? Karon ang pangutana, you have admitted, imong gi-admit nga ang imong mga text kabahin sa mga santos. To support kay kabahin man sa mga santos, ang pangutana, proceed. So, matod nimo, nahinumdum ka, kaya ang atong tema, sumala man sa Biblia. Dayon mitubag ka man, nga nahinumdum ka kung pila ka bersikulo sa Biblia ang imong gigamit, gidasunan ko ikaw og pangutana, kung nahinumdum ka, pila man kasitas imong gigamit. Sulti mga igsoon o unsang bersikuloha aron akong tubagon. Mao ganing gipangutana ka kung pila ka bersikulo, wa ka day kadumdum. Okay. Tubagan lang. Akong buhat sa buto igsoon. Sulti unsang bersikuloha kay akong basahon. Ayaw ko. Okay. So, Okay, take note. Rolling. The question is, kini ang pangutana. Nahinumdum ka ba kung pila ka mga bersikulo ang imong gisay? Mr. Moderator, objection, Mixon. Wala sa tima pangutana. Diyos ang ipangutana, Mixon. Mr. Moderator, counter objection, naa sa tema, kay ang among tema, sumala man sa Biblia. Maunang obligado siya sa pagtubag, kay ang among proposisyon, sumala man sa Biblia, o nahinumdum siya sa bersikulong iyang gigamit, obligado siyang motubag. Kung di siya motubag, ang kuna lang ayaw. Nan, motubag ako, Mixon. Sa usa ka bersikulo, apan ang labing alaot sa tanan, mao ang mga tawo ginagutang sa ilang Mr. Moderator, wala ko Okay. pangutana. Okay. Wala ko gipangutana kung pila ka bersikulong iyang gigamit sa Biblia. Kung di siya katubag, tugan lang igsuon. Mr. Moderator, nganong mangutana wala man sa tima? Okay. Nganong mangutana, nganong ilihis man nimo, Mixon, wala man sa tima? Pangutana ko partik si Diyos. Okay, take note, the debate is a battle of logic. Logic is a process of exact thinking. And we have 80 to 100 billion nerve cells. And we have to use these nerve cells. The question is, nahinumdum ka ba kung pila ka mga teksto? Kung wa makahinumdum, honest to God. Kay dili man pagkako ng anak sa Wala Ginoo. makahinumdum, Wala ko kinudog pila ka verses, Mixon. so Tungod wa kay pulo mahinumdum. kay sa Ginoo, Mixon. Okay, so Yes, wala okay lang. mahinumdum kung pila ka mga teksto. Congratulations. What's the question? Kay wa man makahinumdum. Proceed. Salamat, Evangelist Anyedes, no, nga honest ka nga wag ka kadumdum. Nakaidumdum ka pa ba nga migamit ka og Salmo kapitulo 115 4 hangtod sa 8, nakadumdum ka pa ba? Wala na. Yes, nahinumdum. So
So kay nakadumdum ka pa man nga imong gigamit ka ng bersikulo, sumala sa bersikulong imong gigamit sa bersikulo 4, kinsa man ang Dios-Dios dinha sa lapi og bulawan o mga santos tubag. Ang tanang binuhat sa kamot sa tao, mao ang mga Diyos nga gingon sa Biblia. Klaro niya na mga igsoon. Doon ako ni 1 minute mga igsoon sa pagtubag. Ang ilang mga Diyos sinimo sa plata o bulawan, mga binuhat lamang sa katawo. May mga baba sila pandili makasulti. May mga mata sila pandili makakita. May mga dalunggan sila pandili makadungog. May mga ilong sila pandili makasimot. May mga kamot sila pandili makaikap. May mga til sila pandili makalakaw. O dili gani sila makatigog. Ang nagbuhat ini ang mga Diyos o ang tanang Diyos managsama usap ang nisalig sa mga Diyos. Kaklaro? Okay na. So, sumala sa bersikulo 4, naabay mabasa diha nga kanang mga Dios-Dios nga kisgutan mao nang mga santos, naa o wala? Common sense mga igsoon na binuhat sa kamot sa tao. Dili ba na binuhat sa kamot sa tao? Common sense mga igsoon. Sumala sa bersikulo 4, ang ilang mga Dios-Dios mao ang salapi og bulawan. Naabay mabasa din nga santos? Naagani binuhat sa mga tao. Common sense mga igsoon. Binuhat Mr. sa tao. Moderator, ang akong pangutana. Common sense mga igsoon. Binuhat sa tao. Dili. Sa Biblia na iyang gigamit, iya manggod gigamit ni. So obligado ni siya ka motubag ron. Iya ning gigamit nga bersikulo aron kuno i-prove nga kini mga santos. So akong pangutana mao kini. Unsa may mabasa Mr. Aniedes? Ang ilang mga Dios-Dios mao ang salapi og bulawan o ang ilang mga Dios-Dios mao ang mga santos? Asa man sa duha ang mabasa? Maigsoon! Mga binuhat sa kamot sa tao! Nga nung inyong insist, Maigsoon! Nga wala, Maigsoon! Mr. Moderator, Na! ang pangutana Kaklaro sa wala pagkutana, sa Mr. versikulo Moderator! 4 nga iyang gigamit. Mr. Moderator, Proceed. dinhi ko mangutana, dinhi ang akong pundasyon sa akong pangutana, kaya man nagigamit. Migamit ka man sa Salmo 115:14. Ang ilang mga Dios-Dios mao ang salapi og bulawan. Unsa may mabasa dinhi? Ang ilang Dios-Dios salapi og bulawan o ang ilang Dios-Dios mga santos tubag? Tanang binuhat sa kamot sa tao, mga Diyos-Diyos. Pero giimong i-specify, mga Igsoon, nga nabay santos yun, wala. Pero binuhat ka na sa kamot sa tao. Ayaw ligla, mga Igsoon, ang katawan sa Diyos. Kinaminaw, mga Igsoon. Atong ibutang ang hustisya o kagayan sa Biblia. Okay, salamat. Nga bitugan ka dahi nga wala. Sunod pagutana. Kayo wala ka man mahinumdom kung pila ka bersikulong imong gigamit. Ako, Mr. Aniedes, nasayod og nahinumdom 22 ka bersikulo. Karon, kay ang imong proposisyon pamatud-an man sumala sa Biblia nga ang mga tanang mga santo sa simbahang Katoliko mga Dios-Dios sumala sa balaang kasulatan, migamit ka man og 22 ka bersikulo, asa man diha nga bersikulo mabasa nga ang mga santos Dios-Dios? Paghatag bisan isa. Yes, Roma 1:22. Matod nila, maalam sila. Apan mga buwang-buwang niyay, imbis ibayaon nila ang Diyos kamoy nagbuha sa tibok kalibutan, mo na gibaya nila mga binuhat sa kamot sa tao. O gipasagdan na lang sila sa Diyos diya sa malaway nga gitinguha nila sa ilang gusa-gusa. Gipulian nila Objection, pakak ang Mr. kamaturan. Moderator. May tungod sa Diyos. Amen. Okay, for clarification, Klaro, Igsoon. Speaker, palihog. Ang atong mga igsoon sa atong listeners worldwide, masayang ta sa kanindot sa imuhang mga mensahe. Masayang ta, pinaka-importante ang imong mga mensahe, no? Ang atong mga kaigsonan nga naminaw karon worldwide, buot nga makakuha. So, palihog,
ipatinaw, relax lang, relax, no? So wa makuha unsa man ang teksto. So palihog i-clarify, relax para maklaro sa atong magkaigsunan. Okay? What text? Sa 22 ka bersikulong imong gigamit, hatagi ko bisan o salang ka bersikulo nga naay nagtug-an nga ang mga santos Dios ug daog ka naigsuon. Ingani mga igsoon. Pagkailan ko kisa. Roma 1:22. Matod nila, maalam sila. Apan mga buang-buang diay. Imbis imayaw nilang Diyos nga mo'y nagbuhat sa tibok kalibutan, mo na inigimaya nila ang mga pinuhat sa kabut sa tawo. Mo nagtubag mga igsoon. Nga namin mo gaglayo. Kisay mga gaglayo mga igsoon. Pulong na sa Diyos mga igsoon. Pulong na sa Diyos. Gipulihan nilang bakak ang kabaturan. Ingani mga igsoon. Ilat ang bito mga igsoon sa logic bisod sa tawhanon nga kahibalo mga igsoon. Pero ang kaalam sa Diyos mga igsoon dili magmatter og logic mga igsoon. Bikil-bikil sa mga question. No. Versikulo gani atong ipatubag mga igsoon. Binuhat sa kabot sa tawo. Apan gibulitin saan nila mga igsoon ang sayop. Sunod nga pangutana. Kung walay mabasa nimo diha sa Roma Kapitulo 1 nga ang mga santos Dios dawaton mong pildi ka. Ingani mga igsoon. Ingani mga igsoon. Binuhat sa kamot sa tawo. Mangutana ko ninyo, ang santos binuhat ba sa kamot sa tawo? Objection, Mr. Moderator, for violating the rules of debate number 4. Focus only to the main topic. Questions are based only to the subject matter. Ang akong pangutana relevant kay mo prove siya according sa Biblia. Dahil gi-question ako siya nga naabay mabasa sa Biblia bisan usa lang ka bersikulo sa 22 nimo ka bersikulong gigamit nga naay mabasa nga ang mga santos Dios mitubag siya dona. Sige. Diha daw sa Roma. Mao nang gigukod na ako sa Mr. Moderator, kung walay mabasa diha sa Roma nga imong giingon, kay mi-admit ka nga naay mabasa nga ang mga santos Dios, kung wala kay mabasa igsuon, dawaton mong pildi ka niining mong debate. Okay, tagaan. Kay gusto man yun. Walay mabasa mga igsoon. Walay mabasa. Apan ang pulong sa Ginoo tanang binuhat sa kamot sa tawo. Diyos. Karon, Diyos na dili. Diyos. Okay. Dili imuyon mo sa kadaghanan kay sayop. Okay. For purposes of clarification. Sorry. The purpose of the debate mao gyud pagpalutaw sa kamaturan. So karon sa Roma 1:22, please read. Okay. Roma 1:22. Roma 1:22. Basahan Nagingon dire. diha nga mga santos Dios o kung makabasa ka igsuon. Roma Pero 1:22. di ka basa. Pangutana, dawaton ba nimo nga pildi ka mo? Okay. Interpolator, that's the time for the speaker. Yes. Read Roma 1:22. Roma 1:22, patod nila, maalam sila, apan mga buang-buang diay, imbis ibayaon nila ang Diyos na walay kamatayon, mo na hinagihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo, sa mga langgam o sa mga mananap nga nagkamang o sa mga hayop na nagkamang, tungod niini gipasagtan na lang sila sa Diyos diya sa balaway nga gitingwa sa ilang kaugalingon o sa salawayong mga butang, gipulihan nilang pakak ang kamaturan, may tungod sa Diyos amo ilang gisimba o gilagaran ang mga pinuhat sa Diyos imbis ang magbubuhat ng mga angay daygon haldon sa kantoran. Amen. Sunod nga pangutana. Naabay nabasa nimo dito nga ang mga santos Dios. Way nabasa pero binuhat sa kamot sa tawo. Way mabasa pero binuhat sa kamot sa tawo. Way nabasa pero binuhat sa kamot sa tawo. Karon
Higayon ninyo ang mukatawa maigsoon, pero umagdamlag maigsoon. Sa dihang dili ka mamubiya ni anak maigsoon, impirno ang inyong kapaingnan. Proceed, question. Next question. Okay. Kaya nga atong main subject is Santos. Yes. Unsa maning lingwahe kining pulo nga Santos? Ug unsa man ang binisaya niini? Igsoon, wala sa question mga igsoon. Ang atong diskutan is dili pangalan sa Santos. Objection. Kay Diyos na na siya mga igsoon. Okay. Ruling. Take note. Take note. In rules, basics, diha sa debate, okay, for all the debaters, a learning experience, when we have to participate in the debate either in the affirmative or negative side, we have to speak in clear words. Relax para ma-sabtan sa tanan. Number 2, it's basic on the debate that the affirmative side, kinahanglan mo spell out definition sa usa ka butang. You have to spell out, define the thing. Kung ikaw mahimong affirmative, you have to spell out, define the thing. Proceed with the question. So, daghang salamat, Mr. Moderator. Kay mitubag ka man, Mr. Aniedes, nga sa dihang imong gipirmahan kining proposisyon nga naa ka sa imong saktong panimuot. Kung mao ka na, nakasabot ka ba kung unsa nga lingwahe ang pulong Santos? Kung nakasabot ka, unsa na sa binisaya? Nakasabot ang mga Santos, mga igsoon nga lingwahe, mga igsoon, mga Diyos nga binuhat sa kamot sa tao. Di sa man ka ng Santos nga pangalan. Mr. Aniedes, ang akong pangutana, akong Osbon, unsa man ang lingwahe nga pulong Santos? Unsa na sa Ingles o unsa na sa Binisaya? Walay Santos sa Biblia, mga igsoon. Sila ray kahimo nga dunay Santos. Dahil sabi kingon sa pulo sa Ginoo, when you are reborn again by my Holy Spirit, then you become a new persons, with new life, with new self. You have my precious righteousness as a gift. You become a temple for my Holy Spirit, then you become a self. Ang Ginoo ray makaingon kamo na kingog Santos. Sakit ang pulong sa Ginoo, mga igsoon. Rolling. Palihog audience, you are not a speaker. Please behave. Salamat. Please behave. Proceed. Kay miingon ka man, Evangelist Aniedes, nga walay mabasa nga santo sa Biblia. Wala. Kung mabasa ko, Sige, basaha. dawaton mong pildi ka. Basaha. Dawaton mo bang pildi ka kay naniguro ka man nga wagi mabasa. Ganong mapiliman nga naaman ko sa kabaturan. Mao ganito bagang pangutana. Walay mapilian ni Objection, igsoon. Mr. Moderator, ang akong pangutana very clear, no? Miingon man siya ganina nga wala kunoy mabasa nga santo sa Biblia. Kung mabasa nato dire, taliwa nining madugong bagang duot sa mga tao, ipabasa nako sa moderator nga naay santo sa Biblia. Dawaton ba niyang napildi siya nining mong debate? Sige, mga igsoon. Dawata ang akong challenge. Kung mabasa ko ang nga naay santo sa Biblia, then ikaw maingong mga way mabasa. Kung mabasa ko, pildi ka. Igsoon. Kung
Kung ang imong Biblia mga igsoon, gigamit in IP mga igsoon, dagang translation mga igsoon sa Biblia mga igsoon. Apan malingla ang mga tao mga igsoon tungod sa kabuang sa mga pare sa ilang pag-translate igsoon. Dunay King James, dunay NIV, dunay American Version mga igsoon. Kung asa na Peterson pwede. Kanang imong Bible nga King O James sige, Version. basaha. Basaha. King James Bible. Okay. King James Version. Basaha. O basaha. Okay, King James Version. Basaha. King James Bible. The issue now is mabasa sa Bible, mga santos. Okay, we have the King James Version. Okay. Okay, basaha. Gusto ka og original 1611? 1611 King James Version, original. Sige, basaha. Okay. Basaha, Ikson. Ang kunon ba nimong pildi ka? Kung mabasa nako nga naay santos sa English man eh. So ang mabasa sense. Kay ang santos, kuan man na siya Espanyol. So di na ko babasa ang word nga santos sa English kay sense man. So ang kunon ba nimong pildi ka niining mong debate? Ang nga sa kamaturan, mga Ikson, dili gina mapildi. Dili Pero, ako tanga. dili na ko ang punon, mga Ikson, na mapildi ang nga sa kangayan o justisya sa Diyos. Doon na may Okay. tabo nga challenge. Basaha lang. Miingon man siya nga wa ko noy mabasa sa Biblia nga sense or santos. Karon ako siyang gigukod nga kung mabasa nako nga naay sense sa Biblia, dawaton niyang pildi siya na ining mong debate. Dili mapildi, mahitabo mga Ikson, ang alagad sa Diyos. Basaha lang. Basaha. Red. Basaha, okay. Basahon ako sa kondisyon nga dawaton na yung kipildihan, Mr. Moderator. Okay, the rule of the interpellator is to ask question. Okay? So, kay ang rule sa interpellator pagpangutan naman, unya, dili pwede nga ang dili pwede nga ang interpellator maoy mo basa. So, let somebody to read as a premise for another question. Okay? What specific English na, brother, o Bisaya? nga ibasa? Bisaya, basaha. Gusto kang Bisaya? Sige, Bisaya mo basahon. English yung Gusto Bisaya. kang Bisaya? Kung mabasa nako dinhi nga naay mabasa nga santos, dawaton mong pildi ka. Basaha, basaha. Mao lagi. O dili ba namakaka sa imong pag-ingon gawin mabasa ang mga santos? Basaha para ato ipasabot o kung sa ibutan niya nga santos. Okay. The moderator observes, ang pagingon nga kung mabasa pildi ka, it's premature. We need to finish the debate. Okay. Okay, it's premature to judge gapildi. Kaya wa pa mahuman ang debate. So, for purposes of clarification, you have the authority to read niya ng maong biblical text as the basis of your follow-up question. Proceed. Thank you, Mr. Moderator. Unang Tesalonica, Kapitulo 3, versikulo 13. Aron mamalig-on ang inyong makasing-kasing nga walay ikasaway diha sa kasantos sa atubangan sa atong Dios ug Amahan diha sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo uban sa tananiyang mga santos. Nabasa karon kay miingon ka man nga way mabasa, pildi ka. Kung iyang nabasa mga Ikson, pero dili ka na magpasabot mga Ikson, nga ang santos sige pagabalan. Tubaga ang Dili mga Ikson. pagkana. Dili ka na mao'y pasabot sa Diyos. Mr. Moderator, Ay mabasa ang Diyos, Okay. Pinoon. Okay, the basis
Ang basihanan sa usa ka pangutana napatik sa Ay, Santos na, Santos. Unang Tesalonica 3:13. 1 Tesalonica 3:15. 13. 1 Tesalonica 3:15. 13, brother. Ha? Unang Tesalonica 3:13. 1 Tesalonica 3:13 nga mga santos. So, palihog tubag Walay na mabasa diri sa Biblia mga igsoon. Aron magbaligon ang inyong mga kasing-kasing. stop palihog gamay. Wala diri sa Biblia. Palihog, researcher, keep off. Do not speak. Okay? Only the speaker has to speak. Do not speak, researchers, back up. You have no authority to speak. Only the speaker, the interpreter, and the speaker. Thank you. Proceed. Okay. So ako nang nabasa ang santo sa Biblia. Okay, balik ka asa repita nga verse. Mao bitang giunhan ta kanina nga kan nakasabot ka ba sa pulong santos? Kay kanang santo sa Bisaya na balaan. Sa English, sense. Take note, interpreter, you have no role or right to explain. Paabot nga ikaw na mo explain. Your role is to ask question. Proceed. Okay. So nakasabot ka ba nga kining santo sa Bisaya ni balaan? Igsoon. Walay santos kay gibutang. Balaan ang gibutang. Dili na balaan. Dili na balaan. Tawo lang ba ang pagkabalana? Walay santos kay nakabutang dire. Ayaw po di ang Biblia. Basa. Balaan ang gibutang dili santos. Ha? Pagkabakaton sa mga tao. Mr. Anides, Last question. Nakasabot ka ba what is synonymous? Naka-eskwela ka? Yes. What is synonymous? Mga hinimo gikan sa kamot sa tawo. Binuhat mga Diyos na ikson. Kaya katawa mo. Kaya nga naman. Okay. Wala Time sa is up. kapakuran. Okay. So, humana sa mga pangutana. Salamat. Speaker, very intelligent, and the interpreter. Ladies and gentlemen, ang negative side, muhatag na sa iyang 30 minutos na pagpamatuon as against sa affirmative side. Iyang dipinsahan ng mga santos sa simbahan nga Katoliko, dili mga Diyos. Ang role sa negative side, mosite siya og mga teksto. Take note, researchers. Mosite siya og mga teksto nga kining mga santos nga maoy gitudlo sa simbahang Katoliko, dili mga Diyos. 30 minutes discussion. Catholic Faith Defender Brad Paul Alima. Okay, daghang salamat Mr. Moderator no sa imong maayo nga pag-moderate. Ang ako usab nga pagtahod sa atong pinangga nga igsuon, Evangelist Archie Aniedes. Kauban po sa iyang researcher, si Prophet Tune. O sa nakahilira, dinhi nga iyang makaubanan. O ato sa palakpakan ang iyang makauban nga nagtanaw karon din ha. Ug ato sa ang palakpakan ang mabagang duot sa pagtuong Katoliko nga mao ang sentro sa pagpangatake sa atong pinangga nga igsuon. Sa dihang akong gipaminawan si Evangelist Aniedes sa iyang 30 minutos, misantob sa akong hunahuna kining ilang pangalan nga Soldiers of Jesus Christ. Kung kita gani sundalo,
kay dili man hinagiban nga kalibutanon ang atong gigamit dinhi, ang hinagiban man sa pulong sa Ginoo, kining balaang kasulatan. Ang usa ka maayong sundalo dili gyud na magpataka og rapido. Pero kung imong makita ang pagpangrapido ni Evangelist Anides, bisag asa-asa na siya muadto. Muadto naman siya sa pari, muadto naman siya sa fista, muadto naman siya sa napulo ka sugo. So, lampurnas niya. Ngang amo untang proposisyon, ang subject matter, mga tanan nga mga santos sa simbahang Katoliko, iya daw proibahan nga mga Diyos-Diyos. O si Evangelist Archie Aniedes nibarug sa iyang unang palpak na 30 minutos sa iyang proposisyon. Perting palpaka nga naman, gipangutanan ako siya, nakahinumdum ka pa ba sa mga bersikulong imong gigamit? Wa naman dahil sa kadumdum. So mauro na akong kadebate sa akong more than 10 years nga experience sa argumentation and debate. Karon pa ko nakadumdum og debater nga wa na kahibaw sa mga balang iyang ipasalba. Ug diha sa imong 22 ka mga sitas, kay klaro og tinaw ang proposisyon nga pamatud-an kini sumala sa Biblia, taga ikog usa lang ka bersikulo nga nagprobar nga ang mga santos Dios-Dios. Ikasubo nga napalpak siya. Wala gyud bisan usa ka bersikulo nga iyang gipresentar aron mo pabarug sa iyang proposisyon. O gani nakulgot siya dito sa Salmo 115, 4 ug 5. O dinhi si Evangelist Archie Aniedes wa gyud kasabot sa proposisyon na iyang gipirmahan. Akong balikan ang iyang gipanggamit nga bersikulo ug nakaigo ba kini sa tema nga iyang gipirmahan. O kamo mismo makasaksi nining kagabhion nga kining akong kaatbang si Evangelist Aniedes ikasubo nga wa gyud kasabot sa sitas nga iyang gigamit. Akong basahon ang Salmo 115 mga bersikulo 4 hangtod sa 8. Ang ilang mga Diyos-Diyos mao ang salapi og bulawan, binuhat sa makamot sa mga tao. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Kinsa ni mga Diyos-Diyos nga salapi og bulawan? Wa gyud mabasang nag-ingon dinhi ang ilang mga Diyos-Diyos mao mga santos. Huna-huna radto ni Mr. Aniedes. Resulta siguro to sa iyang maingon nato nga wa gyud siya nakasabot din hing bersikulong yang gigamit. Sila adunay mga mata apan sila dili makita. Kinsa man kini sila? Ang mga Diyos-Diyos nga salapi og bulawan. Ang iya ang mga santos may iyang gitudlo nga dili man mao ang giingon sa balaang kasulatan. Mo nang usa kada kong peligro kung kining Biblia mahi abot sa ilang makamot.
kay dili na tarungon og basa ang Biblia. Bisag dili mao ang gipasabot sa Biblia, ilang hatagan sa ilang kaugalingon nga pagsabot nga dili ang gitudlo sa Biblia. Pagkapeligro kung kining Biblia mahipatpad sa ilang makamot, kay ang mga santos ila namang akusahan nga Dios. Aduna sila'y mga igdulungog, apan dili sila makadungog. Kinsa man kini sila, ibalik lang sa bersikulo 4 ang mga Diyos nga sa lapig bulawan. Duna sila'y mga tiil, apan dili sila makalakaw. Kinsa kini sila, tubag, bersikulo 4, ang ilang Diyos mong sa lapig bulawan. Ang tanan nga gidipiner ni ining maong teksto, ibalik lang sa bersikulo 4 ug tug-anan ka sa kamatuoran nga kining gipanghisgutan dinhi mao kini ang mga Diyos nga sa lapig bulawan. Asa may mabasa diha ang ilang mga Diyos mao mga santos. Nitug-an siya nga way mabasa, bro. Ani siya. Palakpakan nato si Mr. Anides. At least mutug-an siya nga namakak siya at tubangan sa katawhan. Maura ni nga bakakon ang muangkon nga siya namakak. O palakpakan nato si Mr. Anides. Kinsa kining mga Diyos, tubag ang ilang Diyos, mga salapi og bulawan. Ang ila, wa man tapagutan akin sa atong Diyos. Tubagon nato, Mr. Anides, kinsang among Diyos. Ibalik lang sa bersikulo 3. Ang among Diyos anaa sa mga langit, gibuhat niya ang makapahimuot kaniya. Kung mangutana kakaron ka nako asa ang among Diyos, ang itug-an nako nga among Diyos tuwa sa langit. Palakpakan atong Ginoo. Si Mr. Anides kanhi Katoliko. O hinumduman nato nga kitang magkatoliko, gani pa nagpabilin nining atong simbahan nga gihigugma. Ang ako lang yun advice, ayaw og biya sa simbahang Katoliko nga dili pa nimo masabtan ang imong pagtuo. Kay oras gani nga imong biyaan ang imong pagtuong Katoliko, nga wala nimo masabti ang imong tinuhan, mahisama kagayod sa gidangatan nining akong pinangga nga igsuon. Pagkasayang sa imong pagkakatoliko, nga wa nimo tuni, mahala o palabmi ang imong pagtuo. Dito pa lang sa atong santos nga misa, sa sinugdanan pa lang manganta na kita, himaya sa Diyos dito sa langit. Asa nga atong Diyos, tubag sa langit, ug mao kana ang atong mabasa sa bersikulong iyang gigamit, nga ang among Diyos atoa sa langit, apan ang ilang mga Diyos mong salapi ug bulawan. Ug diha sa atong santos nga misa, moingon pagayod kita, ambot og maka memorize ko ano yung kanta. Santos Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa iyang himaya. Kung sa atong ikanta,
santos ang Dios sa kagahuman. Kinsa di ay ang pinakasantos nga atong gituhan, ang tubag ang Dios mismo. Karon kay iya mang giatake ng tanan nato nga mga santos, Dios nan iya di ay atakihon ng atong Dios nga tuwa sa langit, usa di ay to ka Dios. Pagkadako nga pasipala ang imong gihimo atubangan, nininduot nga katawhan nga ang santos nga among gituhan nga tuwa sa langit, imo lang ingnon nga Dios. Monang naay mga taong mapasipalahon sa Dios. Asa mabasa? Tubag. Gipadayag nga dunay mga tao nga magpasipala sa Dios. Pinadayag Kapitulo 13 versikulo 5, gipasipalahan niya ang Dios og ang ngalan ug ang puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Mr. Aniedes, ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw nga didto sa langit ang nanimuyo kauban sa Dios mao ang mga santos. Ug mao kana, Mr. Aniedes, ang mga santos nga among giila. Ug imo lang ingnon nga kadto sila mga Dios pagkadako nga pasipala. Dugangan nato ang bersikulo dinhi sa unang ikaduhang Pedro Kapitulo 2 versikulo 10, labi na kadtong nagpadaog sa ilang lawasnon nga kailibgon o nagsalikway sa otoridad. Kining mini nga mga magtutudlo mapangahason, walay kahadlok, mupasipala sa langit nun nga mga binuhat. Doonay mga mini nga mga magtutudlo, mapangahason sila, wala sila'y delikadisa kung kahadlo nga pasipalahan ang atong santos nga Dios. Ingnon lang nila nga Dios. Bersikulo 12, nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila masabti. Mo nang gipangutana ko sa nakasabot ka ba sa pulong santos? Wa kasabot. Iyo giatake ang mga santos mo kininggingon sa Biblia nga nagpasipala sa mga butang nga wa nila masabti. Og mao kini ang atong pinanggagigsuon, palakpakan nato si Mr. Aniedes. Mao kana ang atong mga santos. Og nahibaw ka ba, Mr. Aniedes, og angay kag mahibaw nining mong kamatuoran? Unang Tesalonica Kapitulo 3 versikulo 13. To the end, He may establish your heart unblameable in holiness before God, even our Father, at the coming of our Lord Jesus Christ with all His saints. Muanhi ang atong Ginoong Hesukristo, kauban ang tanan niyang mga santos. Og si Mr. Aniedes, iya namang giatake ka mga santos, Dios. Og ang mga santos mukanaog kauban ni Kristo, ug unsa may ilang buhaton sa dihang mukanaog sila sa kalibutan.
Tubag, unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 2. Do ye know that the saints shall judge the world? Wala ba kamo mahibalo nga ang mga santos maumay maghukom sa kalibutan? Ngano di ay nga ang mga santos mooban sa atong Ginoo inikanaog niya sa kalibutan, kaya mga santos di ay sumala sa unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 2. Wala pa kamo masayod, Mr. Aniedes, o sa imong makaubanan nga ang mga santos maghukom sa kalibutan? O kung wa ka mo nasayod ni Ana, pasalamat kita sa Ginoo nining dialogo sa pagtuo nga atong gitug-an ang kamatuoran nga ang mga santos kauban ni Kristo, o kanang inyong pagpangatake sa mga santos hunungan na kana kay alaot gayod kamo kung inyong ipadayon ang pagpananastama sa mga santos. Mukanaog sila aron sa paghukom sa katawhan unsa man kaha ang dangatan ninyo, kamo nga mga tao nga nagpasipala sa mga santos sa Dios. Monang sa pagtan-aw pa lang nako kang Evangelist Aniedes, naluoy ako, nasakitan ako. Ang mga santos tuwa sa langit, nahimuyo na rito, pero napay mga taong ganahan mga atake sa mga santos. Dahil naghiyada ang pagtuo sa mga santos, kinede ang mga larawan, pagkaluoy ang tao na ining tawhana. Mauna nga once again, makatoliko, mauna kini ang kahigayunan nga magtuon kita sa atong pagtuo. Kay base na apay katoliko karon nga ang pagtuo sama ni ining atong pinangga nga makaigsunan nga kini kuno ang mga santos. Dili kini Mr. Aniedes ang mga santos, larawan kini sa santos. Ang santos tuwa na sa langit. Ang iya ding santos kini ribulto monang muadto siya sa habagatan, pero miadto man siya sa kasadpan. Monang maglisod gayod ang usa ka tawo nga wala gyud una tun-e ang iyang pagtuo. Migawas na lang sa Katoliko, gawa pa kasabot sa iyang tinuhan, o maoy ilang nabitbit ang sayop nila nga pagtuo. Unsa man ang implication niini? Kung kamo nga nanggawa sa Katoliko nga wala kamo makasabot sa inyong pagtuo, gibalon o gibitbit ninyo kanang sayop nga pagtuo nga dili mao ang official teaching sa simbahan. Pag abot ninyo sa gawas, nagpakailap kamo og bakak nga sugilanon. Ang tanan nga mituo sa inyong pagpamakak nang silang tanan nga sayo. Kini namang mga larawan ang hihimuon ng mga santos. Iya pagod gibalik-balik tong Salmo 115 nga naa ko no mga kamot dili kalakaw. Pasalamat ka Mr. Aniedes. Magpasalamat yun ka nga kanang mga larawan wala di na sila kalihok. Kay kung mulihok pag yun na sila sa pao na kaini. Nganong imo pa man palihokon nga di man yun na mulihok. Kanang among mga larawan sa simbahang Katoliko, nagtinarong baya na sila. Wag yun na maglihok-lihok. Nahimutang ka na sila. Nganong imo man hilabtan? Pag
kahilabtano ni ining uban nato nga pinangga makaigsuonan ang mga larawan sa mga santos nagpuyo apan ilag yung tulisukon. Wala man in tao, di man ni kasulti Mr. Aniedes. Okay, reminder speaker, please focus on mga santos. Reserve all your speeches on larawan on the second proposition. Okay. Proceed. Thank you, Mr. Moderator, sa pagpahinomdom. So, ang mga larawan, maunang sunod na topic. O hinaot si Mr. Aniedes sa iyang 15 minutes cross-examination kanako, dinhi siya mangutana sa mga santos. You have 10 minutes more to explain kabahin sa mga santos. Reserve sa imong explanation kabahin sa mga larawan sa ikaduhang hugna sa debate. Proceed, mga santos. Okay, thank you, Mr. Moderator. So, ang atong proposisyon number 1, ang tanan nga mga santos. O sako ng giingon, ang atong pinaka number 1 nga santos maugid ang Dios. O mabasa nato kana dinhi sa basin mo reklamo siya nga ang inyong basahon bad ang Biblia man nga translation sa Katoliko. Di magamit ang Biblia nga dili sa Katoliko. Agua viva. Basahon nato sa Apokalipsis chapter 4 verse 8. Santo, Santo es el Señor Dios Todopoderoso. Sa Binisaya atong basahon dinhi sa Latina Vulgata Biblia sa Gipadayag Kapitulo 4 versikulo 8. Ka English man tong Espanyol man tong atong gibasa. O nabasa dito nga santo gyud ang Dios. Santos, Santos ang Ginoong Dios, ang makagagahom sa katanan. Unsa ang Dios? Santos. Kay tanang mga santos ang iyang iprobar nga Dios, so maapil niya ang atong Dios nga magahom sa katanan. Maapil ning iyang ipangutana ug iya ning iprove nga kini Dios. Mao nang gitug-anan ko na daan ikaw Mr. Aniedes nga ang among mga santos unang-una ang Dios nga Amahan, santo siya. Kung mabasa nato kana dinhi sa Leviticus Kapitulo Kapitulo 19, versikulo 1 hangtod sa 2. Misulti ang Ginoo kang Moises nga nag-ingon, isulti sa tibuok katilingbang sa mga anak ni Israel, ug ingna sila, pagsantos kamo, kay santos man ako, nga Ginoong Dios. Unsa daw ang Dios? Santos. Unsa man usab si Kristo? Babasa nato dinhi sa Marcos Kapitulo 1 versikulo 24. Kung unsa usab ang atong Ginoong Hesukristo. Marcos Kapitulo 1 versikulo 24.
sa pag-ingon unsa may amo og imo Hesus Nazareno. Mian ba ikaw paglaglag ka namo? Sayod ako kinsa ikaw ang santos sa Dios. Ang Dios nga Amahan Santos, si Kristo Santos. Kumusta ang Espiritu Santo? Santo na gani. Kinsa pa ang mga santo sa simbahang Katoliko? Ang mga apostoles. Ang mga apostoles, mga santo sila sumala sa Episo Kapitulo 3, versikulo 5. Mao kini ang atog mabasa sa balaan nga kasulatan. Nga sa ubang makaliwatan wala mahiilhi sa mga anak sa mga tao. Ingon nga gipinadayag na karon nganha sa iyang santos nga mga apostoles o mga manalagna diha sa Espiritu Santo. Unsa mga apostoles, mga santos, mo na ang tawag nato San Mateo, San Juan, San Marcos, dispulo man sa atong mga apostoles. San Pablo, kay atong mga santos, mo na sila ang mga apostoles. Dayon iya man ni ingnon niya ang mga Dios ni sila tanan. Ang Diyos nga Amahan, Diyos. Ang Diyos nga Anak, Diyos. Ang Espiritu Santo, Diyos mangyapon na sa ila. Ang mga apostoles, Diyos man na. Og dari sa mga Kristiyanos nga mibuhi sa ilang kinabuhi, nangamatay sila nga mga martir. Mao kana nga dunay mga santos o kining mga santos asa man ni sila. Tubag. Mabasa nato dinhi sa balaang kasulatan kung asa ang mga santos o kining ato gituohan nga mga santos nga mga apostoles. Mabasa nato dinhi sa Gipadayag Kapitulo 18 versikulo 20. O heaven, and you the saints and the apostles and the prophets. Asa di ay ang mga santos, ang mga apostoles o ang mga propeta, tuwa sila sa langit. O unsa may ilang gibuhat sa langit. Excuse, biblical text, repeat for clarification. Asa mabasa? Gipadayag 18:20 og dinhi sa The Bible and Contemporary Version kung sa ilang gibuhat dito sa langit kining mga martir nga namatay tungod sa ilang pagtuo. Revelation chapter 6 verse 9 to 11. I saw the souls of those killed because they have held firm in their witness to the word of God. They were gathered under the altar and cried out in loud prayers. How long, a strong God, holy and true, how long before you step in and avenge our murders? Unsay gihimo sa mga santo sa langit nga tuwa sa atubangan sa Ginoo? Nisinggit sila sa makusog nga pagampo. Monang dunay gitawag the prayer of the saints. Revelation chapter 8 verse 2. O sumala sa balaang kasulatan ato ba silang kadangpan? Kining mga espiritu sa mga taong nahingbit na ba sa Biblia nga pwede nato silang duulan? Ang tubag, Hebro Kapitulo 12 versikulo 22 ngadto sa 24 atong mabasa. You have been allowed to approach the true Mount Zion
the city of the living God, the heavenly Jerusalem. You have drawn near to the countless angelic army, the assembly of the church of the firstborn, whose names are written in heaven. You have drawn near to God, the judge of all, to the souls of good men made perfect, and to Jesus, mediator of the new agreement. Nagkaduol kamo dito sa bukid sa Sion, di natua dito Last 2 ang minutes. Diyos. Nagaduol kamo sa linibo ka mga anghel. Miduol kamo sa Dios nga maghuhukom, o miduol kamo sa mga kalag, sa mga taong nahimo ng hingpit. Mao kana sila ang mga santo sa simbahang Katoliko, Mr. Aniedes. Dili kining mga larawan nga imong gitudlo, dili kini ang mga santo sa simbahang Katoliko. Larawan na sa mga santos. Mao nang kay imong trabaho karon, mao man ang pag-construct nga kining mao mga santos sa simbahang Katoliko nga among gituhan, mao ang mga Dios nan pagkadako nimo karong problema kay unsaon nimo sa pagprobar nga sugod sa Dios nga santos hangtod sa mga martir nga mibuhi sa ilang kinabuhi, kay para nimo Dios naman di ay sumahagbong di ay karon nga kung kining tanan malampurnas nga mga Dios wa na di ay Dios, kay napuro naman Dios. Ug unsa may mahitabo kung wala na Dios? Tubag Salmo 14:1, ang mga buang nagaingon nga walay Dios, mao nang sa di pa kita mga buang ato na dani pahibaw nga king ang implication ining pagtulunana nga mga santos Dios mahagbo nga wa na Dios, o kitang tanan siguro mga abnormal na, pati ako mang dili ko mosugot nga ang mga santos isihon lang sa pag-ingon nga Dios. Kay ang Dios unsa man, unang Korinto 8:4, ang mga Dios nagrepresentar sa butang dili tinuod. Mo na Dios Mr. Gedis. So, unsa may makapadiyos sa usa ka butang? Kung ang maong object or subject or mga persona. Time. Salamat. Salamat. 30 minutes nga pagpadayag nga dili tinuod nga ang mga santanang mga santos sa simbahang Katoliko mga Diyos. Ang roll karon for 15 minutes sa affirmative side si Brad Archie Anieres, mao ang pagbungkag sa tanan nga mga teksto nga gipadayag sa negative side. Proceed for 15 minutes. Daghang kay salamat, Mr. Moderator. Nindot kay paminawon ang mga bakak mga igsoon. Apan niya ang pangutana. Deuteronomy 6:20 mga igsoon. Kay nagingon man ang balang kasulatan, kahadluki ang Ginoo nga imong Dios, og siya lamang ang alagari. Ayaw kamo pagbulag kaniya og himuha ang inyong panumpa diha lamang sa iyang ngalan. Nganong nag-alagad man kamo og santos. Ang tubag, ang among gialagaran mo ang Dios, mo nang sa pagsugod pa lang sa misa, manganta nami nga himaya sa Dios sa langit. Wala mo maingon nga himaya sa mga santos nga niya sa among palibot nga mo ning among Dios. Sulod nga pangutana. Ibakakan ng ilang kaugalingon mga igsoon. Ikaduhang pangutana diha sa Lucas 4:8, Jesus mitubag ang kasulatan nagingon, simbaha ang imong Ginoong Dios og siya lamang alagari. Nganong miluhod man kamo sa mga
Santos. Objection, Mr. Moderator, dili lagi ni maong Santos. Na may larawan nato nga next topic. So, ang iyang violation, Mr. Moderator, dinhi sa violation sa rules of debate number 4. Okay. That questions Ruling. is only to the subject. Please check researcher sa pangutana i-reserve na during the debate on Larawan, second phase. So your question is qualified for the next debate, not during this debate. Kaya ang issue is Santos. Okay? Mr. Proceed. Moderator, Proceed. nakoy 1 minute kapag question. Akong gamiton mga igsoon, ang pagpangutana mga igsoon, pinaagi lamang sa pulong sa Diyos mga igsoon. Ano ang pangutana? Sumala sa Roma 6:13. Ang kasulatan nagingon, sumala sa kasulatan ang tanan nga musampit sa ngalan sa Ginoong maluwas. Nganong inyo manggitudluan ang mga tao sa pagsampit sa mga binuhat sa kamot sa tao. Nga wala man nagingon ang Ginoo nga sampitan sila. O bitaw nga sa amo palang pagsimba, amo nang gibayaw, gisangpit ang Dios, gihimaya namo nga tuwa sa langit. Kay ang himayaon maugayod ang Dios. So kanang imong gibasa, mo na ang gibuhat sa simbahang Katoliko. Ang sayop lang diha nga nangatake ka ug nagkagosar na mo magkatoliko. Igsoon, wala kita nang atake mga igsoon. Nagsulti lamang kita sa kabaturan. Ang pangutana, ang balaang kasulatan nagingon diya sa Juan 14:13. O buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayon sa kungalan. Aron himbayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa kungalan, buhaton ko kini. Nganong inyong gitudluan ang mga tao sa pagpangayo sa mga binuhat sa kamot sa tao nga dili ang kulon nga mga Diyos. Mr. Moderator, objection based on the rules of debate number 4 that questions are based only to the subject matter. The question shall be repeated. Ruling. The question is good for the next debate on Larawan. Proceed for the next question. Mr. Moderator, Please take note, researcher, katong pangutana nga duha, adto na tubagon sa next debate on Larawan. Okay. Proceed for the next question. Focus on saints, not on Larawan. Mga Santos. mga Santos, yes. Nagingon ang balaang kasulatan diha sa Amos 5:21 mao kini pangutana. Nagingon ang Ginoo nga atong Dios, gidumutan ko ang inyong mga pista o wala ko kahimuti ang inyong mga kasulugan. Nganong inyong gipistahan ang mga Santos? Nagigumtan man sa Diyos. Mr. Moderator, for violating the rules of debate number 4 that questions are based only to the subject matter. Okay. Ang pangutana is tama. Okay. The question is valid. Ang iyang pangutana, ngano ba nga moampo man mo sa mga Santos? So ihang gipuin mga Santos. So valid ang pangutana. You have to answer it substantially or in procedure. Kaming magkatoliko, dili gyud ang Santos ang among giampuan. Nagpaampo mi sa mga Santos. Mao na nga moingon mi nga Santa Maria, igampo mo kami. So, kay sa Santiago 5:16, ang pag-ampo sa taong matarong dako ug mahimo. Mao nang sa 42:8 sa Job, kadtong tulo ka higala ni Job nagampo sa Dios, mingon ang Dios nga Job, ikaw ang mag-ampo kanako para nila. So naa ang intercession of the saints. Og mabasa pa kana dinhi sa King James Version nga naa gyud ang pag-intercede sa mga santo sa ilang mga pag-ampo. Dinhi sa Biblia ato kining mabasa ang intercession of the saints. Okay, time, proceed. Okay,
Nag-ingon ang balang kasulatan kay ingon man ka nga manalaban o mapabot sa mga pagampo. Apan ning ingon sa Juan 2 mga igsoon, si Kristo nga atong manalaban. Nag-ingon dire mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili kamo magpakasala. Apan kung may makasala, may manalaban kita nga si Kristo. Ang matarong, siya ang mga tubag samahan, siya maong halad aron mapasaylo ang atong mga sala, o dili lang kay nga atong mga sala, kung dili ang sala usab sa uban mga igsoon. Nganong nag-ingon ka man nga manlalaban ka ng mga santos. Ang kanang imong gikot nga verse, ang pagkamanlalaban ni Kristo diha sa pagpanubos. Pero diha sa pagampo, Santiago 5:16, ang pagampo sa mga taong matarong dako ug mahimo. Sa unang Timoteo 2:1 nag-ingon si San Pablo, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions are giving of thanks shall meet for all men. Klaro mga igsoon, kaniingon ang Biblia mga igsoon, ang pagampo sa mga matarong nga buhi dili sa mga patay. Nag-ingon ba yung Biblia? No, that is not objection, Your Honor. Sa pagpangutana, ako may iyang kadebate. Direct question na sa rules of debate nga diretso gyud sa atong pangutana. Rules of debate number Okay. 10. Direct question. Okay. Okay, next question. Okay. Next question, my son. Balik. Okay. Agatong interpolator mihimo una og premise. So ang site nimo interpolator nga na diha, please clarify the biblical text. And then humani mo i-state, have a question. Okay, Proceed. mapagutana mga igsoon, mao kini. Diha sa Juan 2. Apan kung may makasala, may manalaban kita nga si Kristo. Kasi Kristo ang matarong, siya may mga tubang samahan, siya mong halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili lang kay ato ra ang mga sala, ang sala usab sa uban nan karon nganong mag-ampo man kita sa santos. Okay, the audience has no right or authority to speak. Only the speaker. So ang basis sa pangutana is found in the book of John, chapter First John chapter 2 verse 1. Juan, Dos. kapitulo 2, Yeah, 1-2. versikulo 1-2. Kapitulo 2, versikulo 1. Kapitulo 2, versikulo 1-2. Okay. Nga ang si Kristo mo'y tigpatiliwa. Yes, si Kristo lamang Ug ang nga ipatiwala. naman nga magkinahanglan pa mga santos. Yes. Nga ang si Kristo mamay tigpataliwa nganong magpalaban pa man sa mga santos. Proceed. Ang tubag niya na kanang giingon niya iyang gibasa, uyon man ang Katolikoan na nga si Kristo ang manlalaban diha sa pagpanubos. Ang atong subject matter diri, ang mga santos, ang ilang gibuhat nga sila mo intercede kanato ngadto sa Dios. Sama ni Job 42:8. Si Job ang mi-intercede sa iyang tulo ka mga higala. Mao na nga kanang imong gihisgotan nga verse, uyon mi ana ug wa milalis nga kung diha sa pagpanubos si Kristo ang tigpataliwala. Pero dinhi sa mga santos, dili man role nila ang pagpanubos. Ang ilang role nga sila ang mo intercede kanato ngadto sa Dios. Hebro kapitulo 12 versikulo 22 hangtod sa 24, makaduol kamo sa mga espiritu sa taong nahingpit na. So gialaw kini sa Biblia. Igsoon! Klaro kayong tubag mga igsoon inyo matibang-timbang mga igsoon. Wala may taong nga gihugman sa Dios nganong nasantos man sila. Di sa man ka makabasa sa bersikulo sa Biblia mga igsoon. Nga si San Pedro, nga si Juan, nahimong santos mga igsoon. Si Objection, Pedro Mr. Calungsod. Moderator, during cross-examination, according to the rules of debate,
Number 3, direct question, premises are allowed. Ang allowed din during cross-examination, ang mga premises lang. Dili pwede ka nga magyaw-yaw dira, direct kag pangutana. Okay, pangutana. Mao kini pangutana mga igsoon. Kay nagingon man ang Juan 4:24. Mao kini ang matuod nga magsisimba sa bahan ang Dios sa espiritu ug ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa espiritu ug sa kamaturan. Nganong ang mga tao nagluhod ug nagsimba man sa mga santos. Tubag. Mr. Moderator, ang iyang pangutana nagdala og pamasangil. Dili man na mo gisimba niyang mga rebulto. Giklaro na gani ka dito sa misa pa lang nga Take himaya note. sa Dios sa langit. Take note that question should be reserved sa ikaduhang proposition when we debate on the images, mga larawan. So, focus on mga santos. Take note, researcher, next, ipangutana ka na sa sunod nga portion sa debate. Proceed for the Okay, pangutana. Kay dili man sila moangkon mag-igsoon nga Diyos ang mga santos mag-igsoon pangutana directly. Kinsay gabuhat nining santusa? Ang di lagi ni Santos. Ay, lugay larawan. Larawan kinsay gabuhat? Mr. Moderator, naatay gi-reserve nga second topic. Okay, About- final warning for the interpolator. Please understand that the issue on mga larawan is separate. All questions sa larawan i-reserve na sa sunod. Focus on the issue nga ang mga santos, mga Diyos-Diyos. So, ang imong role, gipadayag sa speaker sa negative side nga ang mga santos, dunay mga teksto, tanang mga santos, dili mga Diyos-Diyos, bungkaga ang maong gipadayag. Proceed. Yes, pangutana. Kay dili man sila sugot. Unsa man na? Ribulto? Mr. Moderator, objection, reserve lagi na sa next topic. Okay, sige, pangutana. Kay nagingon man ang balaang kasulatan. Juan 14:1 mga igsoon. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Nan ang pangutana. Nganong nagsalig man ang mga tao sa mga ribulto? Ribulto. Liburto. Diyos. Objection, Mr. Moderator. Kining atong kaatbang, Mr. Moderator, kinahanglan siguro ni o atong gairan nga Okay. reserve na sa Wala kay pangutana. If wala pangutana Naay about pangutana. mga santos, let's move for the next. Yes, okay, pangutana. Mga santos muna. Nganong inyo man gitangtang ang ikaduha nga sugo? Again, Mr. Moderator, Klaro nga pangutana. nindot nga dagan sa atong debate. Okay? rolling Larawan na lang, kana moderator. for very advanced ang atoang interpolator. I-reserve na sa next debate. Okay? Time? Tumaga, asa man karon ayaw pagbuhat og larawan og Diyos dinhi sa Okay. langit o di sa yuta. The moderator observes. Okay, the moderator observes that there is no more any single or atom of questions left para ipangutana kabahin sa mga santos. And therefore, your role to answer is up. Humana. Next. Okay. Wanay pangutana. Next is the negative side. Muhatag na sa iyang pinalugda nga summary of the debate. For the rebuttal, muhatag kini og
rebuttal nga 15 minutes for the negative side. Negative side, Brad CFD Paul Alima. So ikasubo no nga si Mr. Aniedes nahutda na sa mga makatarunganon o mga balidong mga pangutana sa proposisyon nga among gipirmahan. So mga pinangga ko makigsuonan nga mga Katoliko o sa mga dili Katoliko nga nanambong usa kini kadakong timaan nga kun ang mga Katoliko doon nalay fashion o gugma sa pagpanalipod sa pagtuo. Makita gyud nato ang superiority sa atong baruganan nga wala gayoy bisan kinsa nga makaluad sa kamatuoran sa mga santos. Palakpakan nato ang Ginoo. Mao kana nagtuyok-tuyok lang yun ang pangutana ni Mr. Aniedes nga may pirma naman siya nga naay naka-reserve nga proposisyon regarding sa mga images. O sa iyang pag-cross-examine kanako, wala gyud niya maluad ang mga santos sa simbahang Katoliko. Kay kung mangahas siya sa pagluad nga mga santos Dios nan mahimo naman niyang kontrahon ang Diyos mismo. Kay ang Dios Santos ugmaw kana ang gikanta nato ug usgon ko ang pag-awit niadtong maong kanta. Santos Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. So pagkaklaro nga ang atong santos unang-una maugayod ang Dios. Ug nganong nakamugna og mga tao nga balaanon og santos sa kinabuhi. Tungod kana kay ang santos nga Dios mipabuhagay sa birtudis sa pagkasantos ngadto sa uban, mao nang daghan ang mipili nga mosunod sa Dios ug mahimo sila nga mga balaan. O ang trabaho ni Mr. Aniedes mao man unta ang pagprobar nga mga santos Dios apan wa gyud niya tanduga. Wala niya tanduga nga kitang makatoliko ang atong gituuhan usab nga santos mao si Ginoong Kristo. Nagatuo kita sa santos nga mga apostoles. Apan ang gipresentar nako nga mga santos nga gituuhan sa atong simbahan wa gyud niya tanduga. Ngano man siguro niepekto na ang atong gibasa nga bersikulo nga dunay mga mini nga magtutudlo nga way ko kahadlok mapangahason sila sa pagpasipala sa balaan nga mga butang. Og hinaot nga kining maong debate magsilbi nga warning sa mga dili Katoliko nga pagtuon gyud in taon mo maayo. Una mo muasdang sama kanamo nga mga defender, kinahanglan istudihan ninyo ang subject matter. Kay nahagbon man karon nga kining pagpamatuod ni Mr. Aniedes bunga lang sa iyang sayop nga konsepto. Sayop nga pagtuo nga sa didto pa siya sa Katoliko wa gyud siya maningkamot. Nga hatagan niya kahigayunan nga matun-an o palagman ang iyang pagtuo. O
ug mao kinang iyang gidangatan tungod kay iyang gibaon ang sayop nga pagsabot nga dili mao ang buti pasabot sa atong simbahan. Ug hinumdumi nga kini evangelist, ug ang role sa evangelist mao ang pagpakaylap sa ebanghelyo sa kamatuoran. Naon sa naman hinuon nga ang iyang ebanghelyo karon mao naman ang mga santos Dios. Kung dunay magwalig ebanghelyo nga lahi sa giwali sa mga apostoles matod sa Galacia 1:8 ipatunglo siya. Naabay apostoles nga nagwali nga ang mga santos kon balaan Dios. Walay mabasa sa Biblia nga dunay nagtudlo nga ang mga santos Dios. First time pa siguro in the history nga kining atong pinangga nga makigsuunan. In taon gamay para bagyod ni sila. Ug matod pa sa istorya sa akong amahan, mintras gamay pa daw ang sungay, kinahanglan na gyud na siya puklion. So Mr. Anhides, praise God nga ikaw gihatagan nimo kahigayunan nga at least man lang mahatagan kag opportunity na kining imong pagpangatake sa mga santo simbahang Katoliko na pruibahan nining maong debate nga dili day tinuod nga ang mga santos Dios. Palakpakan natong Ginoo. Og dinhi nabangkaruta ang atong makaigsuonan. Mo nang ako wala ako'y personal, dili ta kaaway personally. Apan tungod sa ngalan sa kamatuoran, kinahanglan namo kining dipinsahan kay sumala sa balaang kasulatan dinhi sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, sa 2 Korinto kapitulo 10 mingon si San Pablo, ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away dili mga hinagiban nga kalibutanon kundili mga gamhanang hinagiban sa Dios nga mulumbag sa mga kuta sa sayop nga pangatarungan. Dinhi sa imong karatula, sundalo ka ni Kristo. Kami usab sundalo ni Kristo. Apan sundalo kami nga makigbatok aron lumpagon ang sayop nga mga pangatarungan. Dili maayo sa usa ka sundalo nga giisyuhag hinagiban nga gamiton kana niya sa dili maayong pamaagi unsa may itawag ninyo sa usa ka sundalo nga hatagag armas unya mangrapido. Kung ako pa'y general, disarmahan ta ka. O kung ato kining ihubad sa nahitabo niining debatiha, si Mr. Anhides iyang girapido pati ang mga santos para kaniya Dios naman di ay. Kaklaro sa unang Korinto 8:4 nga ang mga Dios nagrepresentar sa butang dili tinuod. Idol stands for something that does not really exist. Mao na Dios. Karon kay ang mga santos existido man. Kinsa man ka nga imong atakihon ang mga santos nga Dios nga ang mga santos nagrepresentar man unta sa butang dili tinuod kun dili existido. Ang mga santos existido man nganong imo man giakusahan nga Dios.
Mao nang Mr. Anhides, bisan sa pulong nga Dios wa gyud nimo natuhog ang insakto nga meaning di ana. Ipangutana ko ikaw kung unsa ang mga santos, unsa ang lingwaheng sa pulong santos. Miingon siya nga ang mga santos kuno mo kunang gihimo sa makamot pagkalayo ra sa tinai, sa tinubagan sa atong pinangga nga igsuon. Ganong dili man siya motubag sa tinarong, kay kung tinarong paunta ang iyang tubag, makasabot siya. Pero iyatang giliko-liko sa mga pista, muadto naman siya sa mga pari, muadto naman siya sa mga napulo kasugo, bisan gi-reserve ang larawan, mag-una-una naman siya larawan, nahala ato ni hatagan karog larawan, tanawon taron og makagwanta ni sa larawan, kay atat na atat man siya sa larawan. Di atong isunod karon ang larawan. Kung iya bang mabungkag nga ang Dios wala magtugot sa paghimog larawan, kay mauman ang iyang role, negative man siya. Ang akong katungdanan karon sa sunod nga proposisyon, ako mang i-prove na ang mga larawan gitugot na sa Dios, sumala sa balaang kasulatan. Ang iyang role dili magitugot. Atong tanawon niya og abangi ang sunod nga kabanata. Daghang salamat. O kitang makatoliko, malipay ta nga ang atong pagtuo sa makausa atong gilabanan o gidipinsahan. Palakpakan nato ang Ginoo. Okay, thank you. And now for the summary sa affirmative side. Iyan ang isummarize ang unod, meaning maong debate, kabahin sa pagpamatuod ng tanang mga santos sa Simbahang Katoliko, mao ang mga Diyos-Diyos. Proceed for the summary, 15 minutes. Daghang salamat mga igsoon, uban sa lamdag nga gikan sa Dios diha sa Espiritu Santo sa atong Ginoong langit ng Amahan. Igsoon, kamo na lang mo timbang-timbang mga igsoon kung kinsay nagsulti sa tinuod. Akong basahon mga igsoon ang sinugdanan sa mga santos. Akong basahon sa kaalam ni Solomon. Sa mga Diyos, okay? Ang pagpighilawas nga wala may subay sa hustong pamatasan, nagsugod sa diyang gimugna ang mga Diyos. Kini nakadaot sa kinabuhi sa tawo sukad gibuhat ang mga Diyos. Dili kanunay nga niya o maniya hangtod sa kangturan. Ang kabuang sa mga tawo mao ang nagdala kanila nganhi sa kalibutan o mo'y hinungdan nga gilaraw alang kanila ang usa kay nanali nga katapusan. May usa ka amahan nga dugool kaayo tungod sa nanali nga kamatayon sa iyang anak. Busa naghimo siya usa ka larawan ni adtong bataa nga sa kalit gikuha gikan kaniya. Unya gipasidunggan niya ang usa ka patay sama sa usa ka Dios o gipilna niya mga tinago nga mga seremonyas kadtong mga tawo nga upo sa iyang pagmando sa naglakaw ang panahon. Kining dili diniyos nga batasan nag-anam pagkagamot sa katapusan nahimo kining balaod o ang mga Diyos gisimba tungod sa mga gamhanan nga mga pangulo mga igsoon. Gisugo kana mga igsoon, kana mga Diyos mga igsoon sa atong pangulo mga igsoon.
apan dili nila ang kunon nga ang mga santos nga mao gayud ang gitumbok sa Biblia. Apan sayod ako mga igsoon diha sa inyong kinahilagman sa kasing-kasing nga matugaan sa tinuod og kinsay nagsulti sa batuon mga igsoon. Tanan binuhat sa larawan mga igsoon, sa kamot sa tawo mga igsoon, walay bili atubangan sa Dios. Nagingaw ng kaalam ni Solomon ang kabuang sa pagsimbag mga Diyos-Diyos. Diha sa kalam ni Solomon 13, says, apan ang labing alaot sa tanan, mao ang mga tawo nga nagbutang sa ilang paglaom diha sa mga butang nga kinsa walay kinabuhi, nagsimba sa mga butang nga binuhat lamang sa kamot sa tawo mga igsoon. Mao ka na mga igsoon. Ang laot ka mo mga igsoon sa katawhan sa Diyos kung kamo magpadayon sa pagsimba sa mga santos, mga ripulto mga igsoon, kay dili magdila ang kunon mga igsoon. Ngano kung magbuhat mo ni ana mga igsoon aron butagag alkansiya sa tiil. Patay na na igsoon, walang patuhok ni sa Diyos mga igsoon. Ang atong kalag og espiritu mga igsoon mobalik diya sa himaya sa kamot sa Diyos, o ang atong lawas mga igsoon mobalik diya sa bug nan karon unsa man diay ang santos diya sa Biblia mga igsoon o diya sa tawhanon nga Biblia. Mao man gani mga igsoon nga ilang gibutaan ang katawan sa Dios, ilang gilangkat mga igsoon ang ikadong sugo, taadto ka mga igsoon adto sa inyong matag simbahan mga igsoon. Tanawan ninyo mga igsoon, wala na diha igsoon, ayaw ka mo pagbuhat og larawan o Diyos dinhi sa yuta ilalom sa tubig ibabaw sa langit, ayaw pagyugmo ni bisan unsa, kay ako nga inyong Diyos abubuhuan ako. Mga bugho ang Ginoo mga igsoon. 1 minute. Igsoon, mahigmatata sa kamaturan mga igsoon. Panahon na mga igsoon nga kita mga igsoon makalinggawas na mga igsoon sa paggapos sa mga balasubas o walay balatian nga mga kaparian mga igsoon, apan ginipensahan mga igsoon sa mga tao nga mga bakakon, tao nga mga bakakon mga igsoon. Instead of katungdanan unta sa mga pare ang pagpasabot sa mga tao, unsay nagtabo karon? Morning time mga igsoon, nagkalalis-lalis o nagkabangga-bangga ng mga tao. Tungod kay wala silang mituman sa ilang kasabutan gikan sa Dios. Pwede na mga igsoon pupulian o kuhaan ang balaod sa Dios. Pwede na mga igsoon, pwede na i-revise ang balaod sa Dios ang napulo kasugo mga igsoon. Dili mga igsoon, sugo lamang ka na siya mga igsoon sa usa ka tawo mga igsoon nga mao si Constantine mga igsoon, sa dihang namatay si Jesucristo mga igsoon 321 years after death mga igsoon, ning tumaw si Constantine mga igsoon. Ang dili mo simba kaniadto mga igsoon o Domingo mga igsoon pagapatyon mga igsoon ilang Dios mga igsoon. Mao man gani mga igsoon nga niingon siya diri mga igsoon sa ikapat ka sugo, hinumdumin ninyo ang akong adlaw ipapahulay o gila kini nga balaan, usasad na sa ilang giguba mga igsoon ang duha ka kasuguan mga igsoon. I-insist ni mga tawhana nga mga bakakon nga miingon sila kaklaro ana mga igsoon ay pagbuhat og larawan po nagbuhat kag larawan, nagbuhat kag larawan ay pagbuhat og Diyos mga igsoon apa nagbuhat kag Diyos og ribulto dili sa langit, dito sa langit, dili sa yuta ilalom sa tubig, apan nganong nasa yuta ang inyong mga Diyos. Ngayon, nagyugmo ka mo ni Ana, mga igsoon. Hapit naman ang Semana Santa. Inyo magilang Katoliko, mga ako sa una. Unsa man among gibuhat sa akong ginikanan. Makaako rin mga igsoon nga, ang imong ginikanan, yung mga igsoon, maimpirno tungod lamang, tungod sa pagsunod sa mga sayop ng pagtulunan. Ginoo igsoon, kabubuton kini sa Dios mga igsoon, nga malanog sa tibok kalibutan. Biya ka mo ni Ana pagko Katoliko
mga igsoon. Biya mga igsoon. Pwede ning katawa ka mo karon igsoon. Apan kung dili ka mo makabiya mga igsoon, gipadayag uno pag utso mga igsoon, apan ang mga talawan, ang mga malaway, ang mga wala magtuo, ang mga mamuno, ang mga makiliwason, ang mga tanang nagsimbag mga Diyos o ang tanang bakako ni tambog sa linaw nga kalayo o kasupre mga igsoon. Apan dili ang kuno nila nga ang santos mga igsoon, mga Diyos bisag ispisipay na sa balaang kasulatan nga tanang binuhat sa kamot sa tao, sa kahoy, sa bulawan, unsa pa man day mga igsoon. Apan ilang i-insist kay mga igsoon ang bakak mabita ni ingon si Jesucristo mga igsoon, pinagi ni Apostol Pablo diya sa Roma 1:22, bato nila maalam sila apan mga buang-buang diay imbes himayaon nila ang Diyos nga mo'y nagbuhat sa tibuok kalibutan, mao na gimaya nila ang mga larawan sama sa dagway sa tao. Tungod di inay gipasagdan na lang sila sa Diyos diya sa malaway nilang gitiguha o gipulihan nilang bakak ang kamatuoran. May mata kita maigsoon sa tinod ayaw kadlok ka patyon ka pusilon ka maigsoon kadlok kay maigsoon ang Diyos siya lamang kadlok kay maigsoon kay siya makalaglag sa imong kalag. Siya lamang maigsoon nahadlok ka nga walay buapiba kanimo diri sa kalibutan ningon ang Ginoo maigsoon. Even the difficulties and pain that you experience can be your benefits. If you endure this hardship, living sacrifice for me, then magmalampuson ka kang mag-igsoon. Do not be afraid, do not be fear mag-igsoon, for I am the Lord your God, will be with you mag-igsoon. Igsoon, in the name of Jesus Christ mag-igsoon, I knock the door of your heart, waiting for you to let me in. Open the door and I will forgive all your sins. I will choose you. I will teach you, my igsoon, para sa langit nun, mga igsoon. When enemies comes against you, I will fight for you. Even when you do what is right, people will insult you, criticize you, baptize you, but I will bless you, my igsoon. Remember, when you poor, I am blessing you with true riches. When your father and mother may forsake you, but I will receive you, mga igsoon. When you are humble before me, I will raise you up and exalt you, mga igsoon. Igsoon, in Jesus Christ, mga igsoon, in the name of Jesus, mga igsoon. One day soon, in Jesus, I will return to bring you to all my followers to my heavenly home, mga igsoon. There will be no tears or falling down in my eyes, mga igsoon. Dili pa ka magtinguha, mga igsoon. Heaven will be more beautiful and wonderful than you can imagine. Apan kung labanan ninyo ang sayop nga pagtulunan, mga igsoon, dili ka makasulod sa kingyarihan sa langit. Karon, mga igsoon, ginatawag kita sa Ginoo karon. Kanang tanang nga nakabati niya sa gawas, mga igsoon, pulong kini sa Diyos nga gikan sa langit, mga igsoon. Gigpangayo ko kini, mga igsoon, aron malanog sa tibuok kalibutan, mga igsoon, ang pagkikbisog o paglaban sa hustisya o kangayan tungod kay kalag ang hisgutan ini, mga igsoon. Kalag, mga igsoon, din makako ka labanan ninyo ang sayop. Wala pa, mga igsoon. Ayaw, mga igsoon, nga makonsensya kini mga tawhan na, mga igsoon, o guyugon ang inyong kasing-kasing o gunahuna. Ipasulod ta si Kristo, mga igsoon, nga siya nagkapakamatay sa tuwa, mga igsoon. You say, I love you from the beginning, long before you love me. I send my son, Jesus Christ, being sacrificiation of my being, to die on the cross in your place, to take upon himself the punishment that you deserve.
serve. For you are the mighty lion, sacrifice his life at the innocent lamb. So you can say in Jesus, I, your Lord and Master, have come to serve you, mga igsoon. Si Kristo lang, mga igsoon, ang makaluwas nato. Wala niya ang pagabutanga. Wala mga igsoon. Hinaato ang tama igsoon nga kini mga debate may tungod ini maundan tungod kay nga naman ang kamaturan mga igsoon. Mao ang Diyos Espiritu o kang managsimba kiniya kinahanglan managsimba diya sa Espiritu o sa kamaturan. Tapos magsimba kami sa mga santos. Pwede niyo magkakaning mga tawana, linglaon o tumban sa katungod, tungod sa kukuwag o kay balo, kay wala sila nagpasa sa balaan nga sulatan. Apan kinikalagad si Ginoo mga igsoon, dili pwede limdan mga igsoon, dili pwede pagkakan mga igsoon, musulti sa kamaturan mga igsoon, sa walay pagsibog, bisan o sa kalagang. Ang kamaturan nga mao kay papatigbaba mga igsoon. Samtang buhig ka panining kinabuya may son timanig ni diya sa Salmo kapituan na lang ang among kinabuhi o kawaluhan kung ligon pa kami apan puro na lang kasakit o kagulaanan ang among matagamtan na mison. Lumalabay lang kita nining kalibutan na busa barugang ta ang tinod nga pagtulunaan mga igsoon dili sa mga limbong o silipat-lipat. Ako mga igsoon nagtuo ko mga igsoon nga kining mga tawana ko sa tubangan aduna na konsensya o pagbati sa Diyos lang ta kita musali mula o magsoon ka mga tao magsoon mga bakakon walay tawo nga matarong aniya si Propetone ka magsoon gipadayag diri sa kuha magsoon pagpadala kay mo kiniagi ang misyon sa Pilipinas nga atong tagtangon ang mga Diyos misyon kini magsoon. 2 minutes. Relax na Mikeson. Ingani ang evangelista Mikeson. Ingani mo istorya ang alagad sa Ginoo Mikeson. So walay ko kahadlok Mikeson. Inyo lang na una Mikeson nga diri relax. Ang alagad sa Dios Mikeson. Apan diya sa mata sa Diyos Mikeson nalipay ang langitong amahan tungod kay napadayag gayon ang iyang pulong. So walay ko kahadlok mga igsoon ngadto sa iyang katawan mga igsoon. Atensyon dawis mga igsoon hapit ang Semana Santa nganong imo pa mapasakitan ang imong kaugalingon nganong magkapoy-kapoy pa man ka mga igsoon nga giluwas ka naman sa Diyos dawata si Jesucristo mga igsoon nga siya ang bugto nimong maluluwas. Wala ni anang mga santos or mga ripulto mga igsoon. Wala ni ana mga igsoon. Ayaw butay ang inyong mga mata. Nakadungog ka mo sa pulong sa Diyos mga igsoon. Ang Ginoo nagatuktok sa inyo tagsa-tagsa kasi kasing-kasing pasudla siya o pariya sa atong kinabuhi. Gusto ka mahibilin ang imong igsoon? Tukma maigsoon ang mga pulong sa Diyos nga magkabahin-bahin ang mga tao maigsoon diha sa pamilya maigsoon nga ikaw pagalutuson maigsoon. Apan kining alagad sa Ginoo maigsoon dili mahadlok sa mga tao maigsoon nga kung mga labos sa mubiya. Doon ako'y pag-umangkon nga pari sa pagagawan mga igsoon. Apan wako ning bilib mga igsoon. Kay kabalo ko mga igsoon nga ngilang kaalam mga igsoon. Tawhanon lamang mga igsoon. Kaya ang demonyo mga igsoon ning sulod sa usa ka tawo. O daghan kayo ang nadisip mga igsoon sa maong nga demonyo mga igsoon. Kung ato kanang basahon mga igsoon, kanang gipadayag niya mga igsoon. Inyo nang masabtan mga igsoon. Ang uwat nga naayon na mga igsoon sa dugay kapanahonan mga igsoon. Mao katong tayma mga igsoon nga gipamatay mga igsoon. Ang tao dito sa Israel mga igsoon. Tungod kay nagsimba sila og Sabado mga igsoon. Sa diyang ganas continue pamatyo mga igsoon. 20 million kapin ka mga tao mga igsoon. Munang tradisyon ang atong nasunod. Gustong wadon sa Ginoo ang tradisyon. Ang tradisyon mga igsoon kay walay tradisyon dito sa langit. Siya pagkasimbaon diya sa Isaiah 66:53 sa bago sa unang bulan sa simana sa
matag adlaw ipapahulay ug sa matag simana sa adlaw ipagpahulay. Usahon kitag simba magigsoon. Pasidanaan ko ka magigsoon. Timbang-timbangan ang gulay ninyo. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod ka mo sa sigpit nga dalan. Kaya ang lapad ug luag nga dalan, paingon man sa kalaglagan ug mo'y gipili sa kadaghanan. Time is up. Okay. Amen. Thank you. Salamat. Congratulations. The affirmative side, pagpakan na to, si Evangelist Archie Anudes. O sa negative side, Catholic Faith Defender Brad Paul Ace Alima.